Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. This is Mary of Mindanao. I am an avid reader of this page and I just wanna share my own story here. I hope that you will like it. Way back in 2019, I went to a bar with my cousin. Wala pa si COVID adtong panahona. I was so broken-hearted that time kay my boyfriend for almost 5 years na hibaw-an nako nga nag-cheat. He cheated with my own cousin sa father's side. Just imagine how devastated I was to know na napaburusan niya akong cousin nga 7 years younger sa mua. But I am not here to write about that. Shucks, that was almost 3 years ago. Sa mga to, perti kadakong skandal to sa muang pamilya. Medyo nagka-conflict among family adto. Makaulaw kayo. Akong cousin sa mother's side bagong uli adtong tayma gikan sa Australia. Nianhira siya for vacation. Iya akong gikuyog hanga maglingaw-lingaw ko numi. Nabot mi adtong place nga ilimnan nga naay video kay. Hugyaw kay didto og nawala gamay akong kag-ol. While nag-video kay sila, ako pod perting inom. Yes, dili jud ko mainom sige. But that time murag gitubig ra nako ang mga beer. Gipasagdan ra pod ko sa akong cousin kay she knew that time how devastated I was. We were with her college friends back then. Lingaw kay sila ug ako pod makatawa nga naminaw sa ilang mga kabuang. Sa dihang mga 11 PM na to, na iniabot nga grupo sa mga lalaki ug naglingkod tapad sa mong lamisa. They were all well built. Lami jud og mga lawas. Kanabang mga lalaki nga murag sigig gym. Ang mga namong dili man jud kaayo kagwapuhan pero madala jud sa ilang sex appeal. Kani akong cousin gisikodayon ko. Medyo lipong na jud ko adto og ganahan na lang ko nga matulog. Then mitubag ko nga yes nang. Miingon akong iagaw nga naay mga gwapo nga nabot bingo, mga lamion ug durog katawa. Akong gitanaw tong mga lalaki og true man jud pod. Lamion jud sila. Mitubag ko, ngihilom di anang, nana kay bana ha. By the way, minyo naman ni akong cousin sa usa ka Australian. Then mitubag siya, nga taros, para imuha manggod na. Then may katawa siya. Mitubag na lang po kog, buang oy. Then nagpadayon sa lagpangantaw, ako pod sige inom lang. Nabot sa time nga kaihiyo na kay ko. Magpakuyong tako sa akong cousin mag-CR kay mahadlok ko, basig na ihubog dito og maraypan ko. Inana ko ka-advance mag-isip. Pero nawala sa mong table og tuwa sa gawas kinay katawag. Iyahagurong bana ang nanawag. Motong nananghid na lang ko sa friends sa akong cousin, mingon ko, nga timay, mag-CR sa ko ha. Mitubag siya, nakuyugan na lang tay kabi. Pero mitubag ko, ngayon na ti oy. I can handle myself. Tamiingon siya, nga pag-sure ba. Then I smiled at her and tried my very best nga dili magbarag-barag kay makaulaw. Pero kung pananaw jud atong tayma kay gaduhan na. Pag-abot na ko sa CR, may gali ka walay tawo. After o gamit nagkadisyon ko dili sa mobalik sa table namo. Ako rang gisinyasan akong cousin nga mogawas ako kadyot. Medyo naglain manggod akong ginhawa. Ganahan ko makasinghot og hangin. By the way, dool ra itong ilimnan sa dagat mong fresh ang hangin. Nay mga nakapark dito nga itom nga Hilux og sa akong pagkabuang nisakay ko sa likod. Dito ko naglingkod-lingkod. Good thing na ay murag blanket dito. Linaw kayo ang dagat og langit adtong tayma. Lami kaayo mag self-pity. Mga pila na ko ka minutes dito og sa dihang ni andar man ang sakyanan. Perti na kong kulbaa. Nagdali-dali jud kog panuktok aron makadungog ang driver. Good thing nadungog ko niya. Then mingon siya, nga what the F? Who are you? Yates, gisinghagan ko niya. Hala, mao ni ang kauban sa mga lalaki ganiha. Mitubag ko, nga sorry kay sir. Nag-center ako dari, munaog na ko sir. Og duro kog katawa, kanaliging nakainom na. Then mingon siya, nga hubog kamis. Mitubag kog, dili man. Ug sa akong pagakurat ni saka man po na siya og nitapad na ako. Then mingon siya, nakabalo ba ka nga dili maayo mag-inosara ang babae labaw naghubog? Mitubag kog, I know.
Nipiyong ko kay humot kaayo akong tapat. Yatis, mura man kog na manyak oy. Bitaw, wala ko kasabot sa kong kaugalingon. Basta ni sandig ko niya og nihalog. Makaulaw huna-hunaon. Wala na jud ko nagunahuna sa consequences sa akong gibuhat. I was been in a relationship for 5 years but I am a virgin. Mauguro gibiyaan ra ko niya. I kissed that hot stranger and to my surprise, he responded. Dala na jud to sa ginom og broken-hearted nako adtong tayma. Perti na nakong palami niya. Makabuang man pod iyang kalami oy. Ahak pod kaayo kay lami pod siya mohalok. Napay lawas nga lami halugon. Patay jud ko sa parents nako. Ang mga kamot adtong laki habisan asa na napod. Giuwag na pod tong tawhana ba. Niningon siya nga let us go somewhere. Ug sa akong kabuutan, niandok pod ko. Pagsakay nako sa sakyanan niya, nag-text ko sa akong cousin nga dili na mobalik kay nakit-an pod nako akong friend sa high school. Nag-send pa kog selfie niya para makabalo gid siya nga okay ra ko. Perti na akong pamakak niya. Si Mr. Stranger hat na kayo. Sigig naghikap-hikap bisag nag-drive o ako pod kay perting pabuyag. Ako pa'y namili asa may mag-check-in kay mahadlok og makitaan sa kong kaila nga nisulod nga na ako'y kuyog nga lalaki. Gipili na mo ang medyo dili kay sikat nga hostel ug didto namo gihimo ang milagro. Nagkapangyawa jud ko kay agi sa kalami niya. Hinay-hinaya na dong kay virgin pa na. Ako yun siyang giingnan kay basig makaingon siya naa na ni experience. Ug tuod man ginay-hinay ra pod jud biya niya sa kinaunhan. Pero ang mga sunod, ahaka. Mura kog mabali. Mo nang pagkaugma na udtuhan kog mata. Lami pa kayos pamati ng kainit sa kong tapad. Yes guys, bisag hubog ko, kabalo ko sa gigamaan ako. And so far, wala ko gamahay. Maybe na ay gamay, but I can't turn back the time. I enjoyed it and I know he is too. We both enjoyed it. Naghinay-hinay kog bakod para dili siya makamata. Ulaw na kayo basig mohangyo pagkausa. Bitaw. Naligo jud ko daan kay humot kay kong lalaki. Basig mapalayas ko sa inahan nako. Paguman ako sa CR kay nakuratan ko pagawas nako kay si Mr. Stranger naglingkod ug naghulat sa kong pagawas. No choice nako. Ingon ko nga good morning. Mo gamit ka sa CR? Available na. Muuna na lang ko gawasa. Mitubag siya. Nga dungan rata. Yatis. Gwapo manday po dining tawhana. Makadumdum lang ko sa mga gipang buhat na mo. Ug ako siyang giingnan. Ngayon oy, kabalor man ko muli. Tinungutan na siya. Nga taga-asa day ka? Sus akong brain cells adto perting una-una dayon unsay lugar nga pwede nako gamiton. No way nga motug-an ko niya sa tinuod oy. Sumoto nga namaka ko niya kung tag-aha ko. Mingon siya nga ihatod na tika. Itubagpug ko nga ayaw na ligi. Okay ra ko. Promise. Mingon siya nga insist. Let's go. Mag-brunch sa langta. Wala na ko'y nabuhat kay ginahawiran naman ko niya sa hawa. Sweet kaayo may bisag wala pagali may kabalo sa mong mga ngalan. Gidala ko niya sa usa ka seafood house. Hapit na magudpud to 12:00. Nagtaksa na nako kong parents nga madugay ko uli kay nakiglaag pa akong friend sa dagat. Nasabot na pod nako akong friend. Ako ra siyang gitsikahan. Grabe na jud na kong kabakakon adtong mga panahona. Actually dili kay ko hilig og seafoods. Pagkamahala ra ba sa presyo, maong wala na lang jud ko nagpabebe. Ikaw na lang ko. Wala ra ba jud ko ikabayan. While nagulat sa mong orders, ako kay busy sa akong phone. Grabe kay makatutok tawhana. Mura man pud tag hilison. Pero sa akong pagkakurat, nitapad na siya nako. Iyahang kamot nigako sa akong hawak ug iyahang gilin iyahang ulo sa akong right shoulder. Kamo na'y bahalag imagine oy. Naistatwa jud ko sa kakulbaan ako. Yatis. Wala ra ba ko'y perfume kay nalimtan ako. Nya siya kay perting humuta.
So ako siyang giingnan, murag close ra kayo ta. Mitubag siya, nga mas close pa ta gabi eh. Leche. Akong nahuna, lain na gipadulngan. Mitubag na lang kog bitaw, og nag-fake laugh ko. Maayo gani, kiniabot na among gi-order. Dito na dayon ko nakadumdum nga gigutom manday kog ayo. Agi jud to sa alcohol gabi. Murag walay sulod akong tiyan. In fairness ni Mr. Stranger, sweet kayo siya. Sigig pangutana unsay gusto nako. Lami na kay inon nga siya mooy akong gusto. Bitaw, pag human na kaon, nang hagit pa jud siya panglaag. Gidecline na jud nako kay murag sobra na pod kayo. Pang one night stand rabia jud tong akwaon ta. Nag-insist siya nga ihatod ko niya. Nisugot na lang ko kay dili man pod mao ang lugar nga akong giingon. Pag-abot na maadtong naidalan nga nag-cross, ipastop dayon nako siya. Tinangutan na siya, "Enteri na inyo ha?" Mitubag ko nga, "Oo sir, enteri na." Nakatabang rajud akong pag-apil-apil sa theater sa college pa ko. Maayo kay ko nga mo acting. Nangutan na siya, "Asa dapita?" Mitubag ko, "Diha pa sa sulod sir. Ayaw na ko ihatod kay basig mahibulong akong parents." Nangutan na siya, "Sure ka?" Then mitubag ko, "Yes sir." Nagdali-dali jud kog unbuckle sa seatbelt. Mugawas na unta ako pero sa pagkakurat nako, gibira ko niya o gihalukan. Mura manig na adik tawhanan ako eh. Ako pod kay gusto pod. So nirespond ko. After pila ka minutes, ako na jud nga nibuhi kay basig madala na pod ko ani niya. Ako siyang gingnan, nga muli na ko sir. Salamat. Then mitubag siya, "Wait sa lang good. Asay name nimo?" Mitubag og Mary. "Mary?" Then miingon ko, nga Mama Mary. O dali ko gawa sa sakyanan niya walay lingilingi. Kanang medyo nakalayo na ko, pasangil din kog pangutana sa tindahan kung kaila ba sila ni Dayan. Bisag wala, biya jud ko kailapon. Mga 20 minutes kong tinambay adtong tindahan na sa kahadlok na ko nga basig tua pa to si Mr. Stranger dito. Nay mga bata nilabay akong gisulan og 20 para tan-awon kung naabay sakyanan nga itom dito silang gawa sa crossing. Paingon sa bata nga wala, dali na dayon kog lakaw og naghulat og sakyanan. Paguli na ko sa mua, may gali wala silang mama ug papa. Dali din kog kaligo og ilis. Mga hapon ako kauli og kapoy kayo kong pamati. Mura ko gikulata. Nakatulog ko og nakamata nga gabi na. Giayo ko pangutana sa kong parents kung asa ko naglatagaw. Ako kay perti pod og pamakak. Alangan mo ingon ko nga nikuyog ko sa lalaki nga wala ko nakaila, unya nakig-sex ko. Basig mapatya na noon ko nila. Nisalig mo po sila nako kay dili biadjud ko tantong bad daughter. Talagsar kay kumulaag, bisag nako uyab sa una nga sigig panghagit og laag. Yatagan po ko nilag time for myself kay lagi gikan ko sa breakup. Gikan adto sige na kog laagon sa akong mga friends, pero wala jud ko ni usob adtong kabuang nako sa una. Nag-focus na lang ko sa akong self, a family and career. Good thing wala ara jud ko na boros kay dako jud kaayong istoryahono na pod. Wala na pod nag-abot ang mga dalan ni Mr. Stranger. He was just my glimpse of happiness. I will forever remember him. Then fast forward, June 2019. Kasal sa akong sister. By the way, akong sister kay police as well ang iyahang mabana. I was her maid of honor that time. The whole family was busy that time, even me kay gipanindigan man jud nako akong pagka maid of honor that time. Haskang bugata siyang wedding gown. Good thing the wedding went smoothly. Sa reception kay dili na kay ko busy maong nakachika-chika nako ang mga bisita. Natural nga tabian man jud ko maong dali ra kay ko makasod og tawo. I was done eating and talking to my sister and her husband when a group of guys came. Medyo nataranta akong sister og iyang hubby kay ang mga naabot kay senior daw nila. Gitagbo nila ang mga naabot o kay ako kay dakilang usher man ni kuyog pod. Dala chismis ba? I was busy holding the gown of my sister og sa dihang paghangad nako, mao man joy po'y pagtagbo sa among mata ni Mr. Stranger. Nataranta jud kog balig 100 atong orasa. Nakapangletse jud ko sa kulba.
Siya pod kay perting tutok nako nga murag dala ka suko. Nahadlok na lang jud ko niya. Police dayto siya. Kada ganon nakaiko og magtago nilang tanan pero kabalo ko nga mahibulong pud ning igsuon nako. Good afternoon sir. Thank you for coming. Darita sir, mga unta. Nadungog nako nga sulti sa akong brother-in-law. Then congratulate sila. Then mitubag akong igsuon og thank you sir. Og ingnan ko sa akong ate, nga be, palihog kog ingon sa caterer nga magdala og extra plates diri sa table. Nasuguan pa jud noon ko, imbis magpuyo na lang ko sa table namo og dili na jud maglakaw-lakaw. Ako siyang gitubag, nakapoy na ko te. Mingon ako ate nga, sige na, last na, pwede na dayon ka magpahulay. So no choice ko kung dili mo to. Igo rajud ko naghatag og instruction sa caterer og nikuyog sa table sa akong mga friends. Dili na kumubalik pa didto kay naara likod sa mong table ang table nilang Mr. Stranger. Basin mo ambak na lang kog swimming pool dari sa reception aron dili na jud may makita. Sige paniplat niya og sige nako siyang makita ang nagtutok jud nako. Kanabitawng tutok nga kulang na lang panitan ka. Mura man pud kog na ay sala na noon ani. Dene miingon sa kuha nga hoy bi, gitawag ka didto pag-assist og hatag sa envelope para sa sayaw sa bagong kasal. Mitubag ko nga ikaw na lang tibi, kapoy nako. Then miingon to siya nga buing, ikaw ragod, si ate nimo sige tan-aw na dire. Pagkita nako sa kilay nga nagtagbo sa akong ate, gadali-dali jud dayon kog tindog. Kaligi ani, nakulbaan na kay ko. What if duulo niya silang mama og tug-anan sa hitabo namo? What if naa siya'y giistoryahan bahin sa nitabo? Ang worst is kauban niya karon. Taku ang ulaw jud nako. Gitable-table man namo ang panghatag sa sobre og natsambahan jud nga ako mo'y makahatag silang table. No choice ko kay basig mahibulong tong mga pulis nga gilabyan ra nako ilang table. Mga senior ra bato sa akong ate. With a bright fake smile, niduol ko silang table. Umiingon na good afternoon sirs. Maghatag kog envelopes. Dinay nang utana, you are Joe's sister? Itubag kog, yes sir. I politely replied. Dinay nang utana, nagdalaga pa ka miss? Medyo na-awkward ko siyang pangutana. Ug agi sa kulba nako, lahi akong natubag. Tubag ko nga, engaged na sir. Silang tanan except ni Mr. Stranger na nga tawa. Hala, saya nga man. Naunta ko'y pagumangkon nga ulitawo. Police po to. Mitubag ko, nga ulahin na dyan sir. With matching ngisi kay ko niya. Gisiplatan ako si Mr. Stranger og durog siyag tutok gihapon ako. Dili man maulaw eh. Motong after that, nihawa nako og nag-assist sa program. Nalingaw biyapod ko, hangtod na abot sa throwing of bouquet. Tanang dalaga gipadto sa unahan. Apil nako, ako mga cousins og friends, perting kansyaw nga mura jog mga nabuang. Naula kog samot. Wala jud ko sa mood mo apil unta, pero kung ate sigig panigag mata. Gipalibutan na mo ang bride while siya kay nagsayaw-sayaw sa tunga. Feel kaayo sa kong ate ang moment. Gipahulbot mi daan og number sa papel og pagka-stop sa music, dungan mi nga tan-awon among nahulbutan. Pag-stop sa music, gi-announce dayon ni ate iyahang napili nga number. Iyahang napili kay number 20. Pagtanaw ko sa papel nako, nisiga jud ako mga mata. Ahaka, ako maoy nakahulbot sa number 20. Pagkahibalo nila nga ako, perting kalingasa sa palibot. Duro nalagkog katawa sa kabuang nila. Gipalingkod ko kadyot o gisunod ang throwing of garter. Samot akong kakulba kay ang mga nangapil apikig dagway. Ready na kaayo sa ilang kamera ako mga friends sa akong reaction. Pero ang pinaka-intense adto kay ni apil man na si Mr. Stranger. Patay na jud. Sa tunga jud na siya ni pwesto. Og klaro kaayo ang kalagyo nila sa ubang napil. Sa height pa lang labaw na kayo siya. Daghan kaayong gipangkiliga. Ang MC pod kay bakla, perting kisay-kisay. Nahimuot na lang ko nila. If they will only know unsay past namo atong tawhana. Kaning bayaw nako, lahi pod og tripping.
Kung kinsa man gali ang maka 100 push-ups maoy makakuha sa garter. Ahak, panglas kayo siya. Nagtanaw ko sa lawas ni Mr. Stranger. Kung dili gali ni kaabot og 100 push-ups, walay pulos siyang muscles. Sa first round kay tulo sila ang nakakuha. Leche, apiki jud og nawong tunduha. Kay tulo pa man sila, nakadisyon akong bayaw nga kung kinsay makuhag 100 push-ups sa pinakagamay nga oras, maoy makakuha sa garter. Pang last gihapon si Mr. Stranger, ang mga babayi og binabayi didto excited kayo. OA ra kaayo ko kung moingon ko nga wala ko ganahay sa akong nakita. Pag-abot na nga siya na mag-push up, nitan-aw pa jud na siya nako pero ang tinan-awan murag mo patay ligi. Naa na siya gihonghong sa kong ati og bayaw. Og kalit lang nga nilingi akong ati nako. Nakulbaan ko kay basig nitugan siya ba. Gitaasan ko kilay ni ate. Gikunutan lang siya na kog agtang. Ahak na jud. Pag push up niya, perting kahugyaw sa mga tao. Patay kayo, lami kay siya tan-awon jud. Makadumdum lang ko sa gabi inamo. Bitaw, unexpectedly, siya mo'y nakakuha sa garter. Ako mga friends, perting panyagit. Namula ko sa kaulaw. Ahaka. Kanang naglakaw pa lang siya padong nako, nagkurog na akong tuhod. Ahaka po ning MC kay gi-interview pa man kadyot. Excited na ba ka sir nga makita? Excited na ba ka sir nga makita sa legs ni Ma'am Mary? Yati jud kayo. Abi na kog dili mo tubag but with his makahulog panting nga tingog miingon siya nga nakapahugyaw sa mga tao. I've been waiting for this. Ug nitanaw na siya nako. Ang mga tao perti kakilig. Ang tinod ako pod. Oy Miss Mary, haba ng hair. Mitubag ko nga hilom oy, dala katawa. Tinungutan ang MC, ug unsay name ni ma sir? Mitubag siya nga Gabriel. Dan mitubag ang MC, nga apel name ni ma sir Guapo. Single pa ka sir? Mitubag siya yes. Dan mitubag ang MC, nga oy, may chance. Ahak jud bayota. Niluhod na si Gabriel nako. Ug akong madumduman kay ang mga pagluhod niya nako adtong gabi una. Pagkabua nga jud kaayo sa utok nako. Wala jud ko'y lihok-lihok, maong siya na lang mooy nagpataas akong saya. Kanang gahinay-hinay siya pataas sa garter sa akong legs, ug ako pod kay nanindog jud ang mga balahibo. Pagkainita sa akong nawong sa kaulaw, samot na sa mga masyagit sa mga tao. He stopped on my mid-thigh and I was so shocked when he simply caressed my lower thigh. I don't know if naabay nakabantay basta kay mora jud kog na kuryente siyang gimo. Lami kaayo mamalikas. He smirked at me before he stand and helped me up. Naapay pa-dance together with the newlyweds. Patis kaayo kay kung makahawid mura mig uyab. Kanabang ako mga tutoy na pisa na siyang dughan. Mapatay na jud ko sa parents nako ani. Tinungutan na siya. Do you know the song of Maroon 5? The song Animals? Tanang balahibo jud nako kay nanindog siyang honghong. Then ako siyang giingnan nga please, undangi ko. Mingon siya, baby, I'm praying you tonight. Hunt you down. Eat you alive. Just like animals. He sang on my ears. Nakabati ko kakulba siya hang giingon. I looked at him and I was terrified on how psychotic his face was. Kana bang nawong sa killer nga gwapo. Ahak. Ako siyang giingnan, nagkikulbaan ako nimo. Then mitubag siya, nga you need to. No one ever lied and played with me. Miss Mama Mary. Buing. Then mitubag siya, nga I am. After sa mong sayaw kay gidali-dali jud kog palayo niya o gitagbo akong boy best friend. Pulis pa ni siya og bag-o lang ni graduate. Pagduol jud nako niya kay gihalog day nako siya. Nangutan na siya, unsa man ka? Then ako siyang giingnan, nga ahak, halog akong balik diha, ayaw ko pakaulawi. Bisag na hibulong iya akong gisunod. Ako siyang gipadto sa table nilang mama. Super close man good pod kaayo among parents good.
Abi gali sa uban kay mag-uyab mi but we opted to stay as friends. Wala na jud ko nagtanaw sa table nilang Gabriel. Grabe nga heart attack ihang yatag sa kuha. Murag anytime ba kay maghimo siya dili maayo. Nahuman ra jud ang reception og nanguli na ang mga bisita. Wala na pud ko kabantay sa grupo nilang Gabriel. Basi nanguli na pud sila. Nangutan akong mama, muli kag balay be? Mitubag ko nga gikapoy man ko ma. Check-in ra ko diri ha, pwede? Then mitubag akong mama nga kuyog na lang namo ni papa nimo. Then mitubag ko, ngik, dili na ta masigoy. Asa man ko ibutang sa top? Then miingon akong bayaw nga diri na lang na siya patulgama. Pagkuha na lang og isa ka rumbe, ako ray bayan. Then miingon ako mama nga sige basta, bigod ha. Mitubag ko nga yes mother. Sa moto nga nanguli na silang mama. Gabii namang good pod na human ang program and ang tanan kay gikapoy. I only stayed in my hotel room that night and no plan to go out kay agi lagi sa kakapoy god. Also, I am afraid nga magtagbo ang mga dala ni Gabriel nga hangtod karon madungog paghihapon nako iyahang gisulti. I was busy scrolling my social media accounts, uploading my pictures sa wedding ug sa dihang naay ni kalit nga nanawag nga unknown number. Out of curiosity, akong gitubag. Kung ingnan, hello, kinsa ni? Nanguta na siya, asa ka? Nahibulong ko sa caller, kinsa day ni? Mitubag ra siya, asa ka ron? Wala man ka ni uli sa inyo ha? Aha ka, pagka-creepy niya. Gipalungan nako siya, bahala yun siya. Gi-off nako akong phone ug namalong sa suga. Aha ka, matroma man pud ko oy. After 30 minutes guro tong nakuratan ko sa tawag sa landline. No choice kundili tubagon kay sigig panawag. Then miingon, good evening ma'am. Sorry for disturbing you. This is Jessa of the reception. Ma'am, your boyfriend is here looking for you. Ganiha ra ni siya diri ma'am. Dili daw ka makontak. Natingal ako, kinsa man intawon akong yaboy. Din ako siyang giingnan nga paki-describe daw miss. Kabalo ko nga nahibulong tong receptionist pero no choice ko. I need to clarify something. Pag-ingon pa lang sa receptionist nga gwapo og taas, no doubt nga si Gabriel Judayon ang nasulod sa kong nahuna. Naunsa naman in tao ni siya, oy? Wrong decision jud ning magpabilin ko sa hotel. Dan mingon ko, nga ing na-miss nga ugma nami mag-istoryahanay. Gikapoy jud ko sa kasal giniha. Salamat. I hang up. Bahala na ang receptionist magproblema adtong tawhana. Agi sa kapoy kay nakatulog na dayon ko. Bahala na sila adtong tawhana. Sumoli ito. Nga agi sa kakapoy kay nakatulog na dayon ko. Wala jud ko na bothered nga sudlon ko niya sa room nako. Buang na jud ko mahitabo na. Unsa man siya, anak sa presidente? Pagkaugma kay mga alas 10 na ko nakamata. Gikapoy jud kay ko nga to the point lami pa iligid-ligid. Pero na may ginagmay nga hikay sa balay para sa kaila namo nga wala niya to sa kasal sa kong ate. For sure ako mga yaan to adyo dito. I turned on my cell phone and saw lots of messages from my ate and of course from the unknown caller who turned out to be Gabriel. Nabuang na jud guro ning tawhana. Niadto na ba ko kalami para balik-balikan niya? Gi-ignore na ko iyang mga messages. Gi-delete na ko iyang mga messages and number. Likayan jud siya nako kay dako kayo siya tintasyon. Basig makakanta kog tokso sa video kay ane. I called my sister kay mura gi-high blood na jud siya nako. After pila ka rings, nitubag siya. Hello my dear sister, how's the honeymoon? Nitubag kong ate. Nga hello your face, asa ka now? What did you do last night? Isog kang bayhana, basig wala na donggaban. Ako siyang gitubag, nga chill lang, gi-off na ko akong cellphone. Super kapoy ko yesterday. Why? Nga no, bakit? May tubag siya, nga gosh Mary. Did you know what trouble you made yesterday? What's with you and Sir Arya? Yates, si Gabriel na pod. Unsa naman pod intawo ni oy?
Ako siyang gitubag, I don't know him. Ngano gudi ay? Mitubag akong ate, nga hoy babae, nanawag siya ni kuya nimo gabi asking asa ka. Hoy, ayaw jud pa makaknako. Knowing sir, dili jud na siya mag-joke-joke. Unsan man pod nga trouble imong gisudlan. I rolled my eyes og grabe pod kayo ay. Mitubag ako sa akong ate, nga naambot niya, basta wala ko kailan niya. Sige, goodbye kay mo uli nako. Mitubag akong ate, nga hay ambot lang jud nimo Mary. Bantay jud ka anang kabuang nimo. Nagsabot na taan ng pulisa. Ayaw jud paawat nila. Amping sa paguli. Sumpahan banta nako nga ngano man lagi ikaw kay nagpailan. Bitaw, after sa tawag na stress na pud ko hunahuna. Unsa man ning tawon tong toyo niya nako ay. What we had was a plain sex. Basig ganahan mo otro. Kayahay niya. So after preparing all my things, nag-check out na ko. Pagawas na ako sa room, perti na akong kakurat. Si Gabriel na sa gawas sa room na ako. Lami ibalik og sulod og magtago. Mura kog nataranta niya. Siyang gingnan, yawa jud ka. Nagunsa man ka diha. Nag-change work na ka. Bellboy na ka. Mao jud na akong gisulti siya ha. Nataranta na jud ko kay ang kagwang bagong ligo. Napay muscle sa bukton nga murag mga pan sa bakery. Ang buing wala nito bag, gatotok ra jud. Tapagha kaayo. Nawaw lang ko, kaya wala man jud siya tingog-tingog. Nilakaw ko oy. Unsay hulaton? Padong nako sa lobby sa hotel kay gasunod pa na siya nako. Ahak. Ako mga balihibo sa paa na nindog. Nag-short ra ang babae kay lagi, muli na. I was waiting for my final bill ug sa dihang nitapad na siya nako. Pagkahumuta sa amaw, naulaw akong cologne. Wala ra jud ko nakig-istorya niya. Nahadlok nako nga basig na ay makakita na mo. Na paranoid na jud ko kay buot hunahunaon, gatapad rami. Maalaan pa ko nga gapapansin niya. Pila ka minutes nga walay tingganay, wala kagwanta si Gabriel. Ako pa'y hagito niya anang pahilumay. Bingon siya nga let's talk Mary. I looked at him. Ihate, taasa dyan niya ay. Ako siyang gitubag. Sorry. Did I know you sir? Drama jud ko ay. Akong dughan perti ng buto-buto. Umitubag siya nga undangin akog pamakak Mary. Gisapot ako nimo ha. Nagtagbo na jud na iyahang makilay. Ni samot magkagwapo noon. Itubag ko, ngala, makita ko nimo. May katawa ko, o yes, gigamit na ako tong post sa FB at tong sa ungo. Wala din siya kagets sa akong show. Gihawiran ko niya sa bukto, nog ambi dyan na akong baliw niya. Nahadlok biapod ko gamay. Ako siyang ipangutan na, ano sagod ka? Harassment na ha, public servant biya ka. Kumitubag siya, nga sige go, file a case, I don't care, but please stop playing around. Ako siyang gitubag, nga wala jud ko gadula-dula sir, basin ikaw. Nisamot og tagbo iyahang kilay. Murag napato siya isulte pero naabot naman ang receptionist. Then miingon, good morning ma'am, okay na imong bill, gibayaran na sa imong brother-in-law. Then mitubag ko, thank you miss. After ato gikalit jud na akong bira kong braso. Yate sakita biapon. Nidiretso ko gawas og nangatang og masakyan. Maayo pa nagpakuha na lang ko sa akong cousin. Diretso uli na lang unta ko. Damingon si Gabriel, nga we're not yet done Mary. Ngano sige good kag ikyas. Gilingi na ko siya with my full of surprise nga face. Ako siyang giingnan, nabuang na ka? Unsay we are not yet done. Undangi ko ha. OA ra kayo ka. Ahak tawhana. Sige mag-in-English. Mas-stroke man po akong utok niya. Yan mitubag siya. Sige. Unsa kay masulti si mong sister kung nahibaw-an niya that you slept with a stranger. Gisipatan jud nako siya. Dili na nako ma-imagine ang nawong ni ate pag makabalo siya. For sure mutug-an jud tayo ni mama. Ang kahibalo ra ba nila kay virgin pa ko. Kamatay jud.
Wala gali na ko nahatag sa kong ex nga dugay na kami adto sa stranger na noon. Ako siyang ingnan, nga buang manday ka. Blackmailing na ha, let siya ka. Isapot na jud kay ko niya, wala na siya'y consideration ako. Pang buiset kayo. Pagmingon siya, come with me peacefully and let's talk about us over lunch. Ako siyang itubag, nabuang na jud ka. Kung sa'yo about us, nag-iyot tratadong. Yes, modyo na'y nasulti na ko agi sa kalagot na ako. Lumingon siya, nga your mouth. Itubag po na ako siya whatever. Lumingon siya, nga let's go na good. Gihiaguloy. Hapit na siya mawadaan og pasensya na ako. Agi sa kalagot na dyan na ako niya ni kuyog ko para mahumana. Ang ahak gidala ko sa apartment niya. Nabuing na jud. Ang ending namong duha, perting chula. Kinsay dili matemp anang lami mong kuyog. Gaway-away pa mi, nagabhinaan na pud ko. Akong kahadlok tama na sa langit. Makasab-a na jud ko for sure. Ako siyang ingnan, nga uli na ko. That siya, kasaba na jud iba. Itubag siya, nga unya na, ihatod rati ka. Ako orang Texan imuhang brother-in-law. Nahapak kajud siya nako sa iyang gisulti. Ako siyang ingnan, ayawa ka. Boing oy, mahibulong to sila nganong nagkuyog ta. Yate. Namingon siya, nga baba ni mo ba? Mary kay kagngalan niya imong baba kay Satanas. Kumitubag ko, nga labaw paning Satanas. Gadali-dali jud kog ilis og tuod man perti niyang insist nga ihatod ko. Pero kay dili man jud ko kay kapoy na kaayo ang issue jud. May galing ni sugot pero ang kagwang gasunod sa bus nga gisakyan ako. Bisan pag naabot ko sa barangay namo og nakasakay na kog motor single, gasunod gihapon. Kusog raba kaayog suga iyang sakyanan. Mura ko gigaydan sa langit. Pag-abot na mo sa balay nilahos iyang sakyanan. Mura jud og buang tawhana. Kitagbo jud ko sa mga isog ng mga mata ni ate. Gangisingisi na lang ko bahala gikulbaan na kay ko. May gali busy kay sila bisag gabi ina. Chika-chikaw gamay sa akong mga kaparentihan bisag gikapoy na jud kayo ko. Mura man sad kog nag-honeymoon gikan. Dinay nangutanan nako, ngati Mary, wala ka igang nga si mong buhok. Galugay ra ko bisag initan ko kay gibinlan kog ebidensya. May gali nabantayan nako pag ilis nako. Ningisin na lang ko bisag gikulbaan na. Pila ka oras nga tabi kinananghid nako nga matulog na. Likay pod sa ugason. Padung nako katulog niring akong cellphone. Aha ka, nanawag si Gabriel. Dili unta nako tubagon pero ang amaw ga text. Tubagon nimo or mobalik ko diha sa inyo ha. Lingaw man di ay kayo diha. Pagsunod ring niya gitubag na nako. Pero nang lock ko sa kwarto kay basig mo kalit og sulod akong ate. Ako siyang gingnan na natarusan ni mo eh. Gahukas ang buing gikan jud naligo guro. Umingon siya nga imong kahumot ni pilit sa kong kwarto. Ahak jud tawhana, basig baho ang pasabot niya. Kalagot ang buing oy. Mo nang ako siyang gipamalikasan na sad. Pagmitingon siya nga baba ligi nimo. Ako siyang gitubag nga sigig panawag oy. Umiana siya nga sala na nang manawag nimo. Ako siyang gitubag nga yes kay kadisturbo ka sa katulog nako. Then miana siya nga aw maayo kay matulog na ka. Ayaw nagtambay sa gawas kay daghang lalaki. Itubag ko, nga yes sir, tulog na ko eh. Then nangutaan na siya, ikapoy na ka. Lami jud tubagon og kinsay dili kapuyon anang giwakwak ka sa udtong totok. Niando na lang ko niya og nagpa-effect nga katulugon na jud. May gali nga nakasense ra pod. Then miana siya, ni Mary, mularga na ko ugma, balik na kog training center. Apil mo gid siya atong mga pulis nga mag-train sa mga bagong sulod. Ako siyang giingnan nga okay, camping. Then miana siya, nga ihatod pod ko. Then mitubag ko, nga buing, kalayo adto, ihatod pati ka, naa kay sakyanan oy. Then mingon siya sa kuha, nga kita ta ba, bisag kadjet lang. Then mitubag ko, nga busy ko tomorrow. Then mitubag na pod siya, nga kadjet lang god. Mura mapugkog na konsensya or gakiat lang jud ko atong panahuna. Then ako siyang ipangutana nga what time ka mugikan. Itubag siya nga 5 sa buntag. Leche, kasayo ba? Then mingon siya nga 10 hours biyahe na mo.
Igo po dili ko magabinaan sa dalan. Hala, kaluoy po rin tawhana di ay. Mata ko siyang giingnan nga sige, tryan ako pero dili ko ka-promise kay basin natulog pa akong kalag-an ng orasa. Dalingon siya nga sige, good night na. Ayaw na gawas. Itubag na lang kog lagi, dayon gipalungan diretso oy. Pagkaugma mga 4 dito sa kadlaw nakamata ko sa tawag sa cellphone nako. Mura ko gisaniban kay nakalitan ko ang Gabriel na nawag. Maingon niya, good morning, mata na ka? Lambing kaayog tingog. Ako siyang gitubag, nga natulog pa, let's check ka. Maingon siya, nga sorry, sige tulog na lagbalik, mugikan ako uran-uran. Then kaya ako ang gitubag niya. Nagpiyong-piyong pa ko after sa tawag pero dili na ako kabali og tulog. Ang ending, gailes ko pang jogging. Dapat na ako'y alibay oy. Pagawas na ako sa kwarto, nakuratan ko kay akong mama nagmata na. Nangutana, nga asa ng pud ka Mary? Akong gitubag, nga jogging ko ma para balik alindog. Dili pa na siya masugot kay sayo paligay kaayo, may gali ni support si Papa sa jogging na ako kunuhay. Ang rason ni Papa, dapat na jud daw ko mag-exercise kay ni dako na daw ko. Wala siya kabalo nga naay nabuang aning lawasa. Sa moto pagawas na ako sa balay, gitawagan na ako ang usa kay makonsensya mapud ko. Dugay kay nitubag ug abi kog nagdrive na. So ako siyang gipangutana kung asa na siya. Mitubag siya nga pagawas pa lang sa apartment na ako. Kay ako siyang gitubag nga ahak. Pick up pa ako dari. Mura jud kog amaw adto. Nangutana siya, nakadiha. Nagunsa man kadiha. Abi kog natulog pa ka. Ako siyang gitubag, wala ako dari oy. Akong kalag, akong ipanhi. Dugay kay kasabot og joke jud tawhana. Loading perme. Tinod guys, kani among barangay kay malabyan rapado ang atong iyang patulungan. So after pila ka minutes gahaguros na ang sakyanan niya. Dali dayon kog sulod oy. Kahadlok lang nako kay naay makakitaw niya. Ako rin nagjogging ni sakay og sakyanan. Paglingin akong Gabriel ang amaw gangisi. Og miingon, good morning. Sexy makita karon. Dan mitubag ko nga alibay na oy, kalatse. Ang buing ni halok pa. May gali nakaredy na ako sa balay. Ahak, sayok ay may sa buntag nagbuhat og milagro. Then miingon siya, nga breakfast ta? Mitubag ko sayo ha ba? Mitubag siya, nga ikaw man ang breakfast. Ahak akong kakiat ni Gana. Duro jud na siya katawa. Nanginit akong nawong sa iyahang gisulte. Breakfast bitaw tag tinaro. In fairness sa among lugar kay naiduol nga 24/7 nga Jollibee. Sulod sa sakyanan rami nangaon kay dili ko mosugot nga mosulod pa mi sa Jollibee kay risky na kayo. May gali ni sugot ang amaw. Well gakaon gachika-chika sa miyoy. Daghan kay pangutana ang amaw. Tubag na lang pud ko. Unsa may mawala? But I never ask a question about him. May reason? There is no use. This will be the last time that we will see each other. For sure, dili siya mobalik. Mabisi na siya sa work niya and me too. Balik sa kong kinabuhi. Might just enjoy the moment. Daghan kay kog nahibaw-an siya ha. Yang parents kay separated, 5 sila kabuok ug puro na professionals. Ganahan siya boxing and soccer. Shooting po daw. Jokan ta nako nga maong hilig mga shoot kay ganahan day og shooting. Dugay kami nahuman og pamahaw na abtan mig alas 7. Dili pa munta mi mag-undang og tabi kung dili lang ko mahadlok ang makasab-an kay dugay na pud ko kauli. But before ko ni uli, inyong Mary ni sugot pagmomol. Mga bata, bawal aning topic. Labaw pa sa jogging nitabo. Wala na ko nagpato niya sa balay kay basig malaporohan na jud ko nilang mama. Napakoy take out sa Jollibee para na ay rason nga nung nadugay ko. Halibay ba? So ko siyang giingnan. Nga sige Gabriel, uli na ko. Namingon siya. Nga sige, pag-text kong nakauli na ka. That was our last conversation before I left. And the text he asked, I never did it. What's the use? Gabriel is just a happy moment for me. I blocked his number. I changed mine too. I ghosted him. New beginning for me. No boys for now. December 2019, my ate gave birth to a healthy baby boy. FYI,
Pregi na siya atong gikasal siya. The whole family was so happy. Lami naman noon mag-anak oy. And for Gabriel, wala na ko'y balita siya jud. There was one time my sister asked me about Gabriel. I said wala ako kaila. She's suspicious but my sister knows me well. Kabalo na to siya na namak ako. Pero gahilom lang siya. Bahala na si Batman niya. Pagka January 2020, bunyag sa among bugoy. To be honest, my nephew helps me cope up with everything. Tinuod jud nga ang mga bata kay makawalag stress bisag usahay stress ko gamay agi niya. Bitaw. On that day siyang bunyag ginagmay lang among hikay since na small health problem si mama. But a week after naghanda me for mama's recovery and for my nephew's baptism. It was a double celebration. Ang kapait kay during that day na ako'y seminar nga giapilan. 3 days to nga seminar ang tunong jud nga adtong adlaw may mahuman. Goros-oros kong ginhawa kay Kolio na kay ko. Good thing kay nag-closing me og around 10 a.m. Gadali jud kog uli kay 1 hour kapin pa ang biyahe nako. Niabot ko sa balay hapit na launa. Nag-ilis pa man ko kay lisod pog motambong kong party nga outfit kayo. Maulo sab ko silingan na moy, masurahan ko. So babae kay gagisi-gisi nga pants og white semi nga crop top. Pasaksi po tagamay ba kay aron maibgan. Kay late naman, so nag-eating process na. Rampa jud oy, bitaw, naulaw ko kay na late na ko. As usual na ay mga police nga invited. Kabibo jud. For sure ako mga friends nga kalag og bayot ga kisi-kisi na. Ang house di ay sa kong sister kay dool rapod sa moa mao nang galakaw ra ang babae. Dagan silag bisita. Akong brother-in-law kay apil man ni siya adtog mobile group. While akong sister kay station ra syudad namo na assign. Pagsulod na ako, wala na jud ko galantaw sa mga bisita kay ulaw na ligi kay late. Diretsyon ako ni mama og dagko kay ngisi. Gikugos din ako akong pagumangkon kay gimingaw ko. Chika padmis ako mga ayaan og cousins og durog panura kay kano sa aligado ako maminyo. Gakatawa na lang ko. Nangutaan akong isa kay ayaan nga kano sa man ka maminyo Inday Mary. Matubag pod ko na wala pod ko kabalunay. Pag minyo na kay lapas na ka 25. Di mitubag ko, naday na age bracket Dan mitubag akong iyaan nga lami rajud kong naana kay anak day. Na kay kalingawan. Nikatawan ako, dari jud ko kapuyon basta na ay family gatherings kay sige rakog pangutanon when ko magminyo. Ma-pressured man po ko eh. Nidol ko sa mga friends kay perti manyagit, dili jud maulaw. Gingnan ko, hawi bayot, let's ka. Kasaksa ni mo. Then mitubag ko nga hiyak ra na iyots. Then mitubag siya nga late jud kasige. Mitubag ko nga always jud na. Among chika mo ragula na katapusan. Kusog pa kayong pangatawa. If na kay friends nga mga bakla ka relate jud ka, perti na namong chismis ug dihang idol si ate. Be, ali ragod. Nakulbaan ko kay serious man kayong nawong. Nangutan ako ngano. Nisunod ko niya bisag wala ako kasabot. Sunod lang og sige smile sa mga classmates ni ate nga naka-closer po na ako. Agin ako ngisi-ngisi, late na nako na-realize nga gatubang na di ay kong Gabriel. Nisiga jud ako mga mata og kulang na lang modagan ko palayo. Wala jud ko kabantay nga naa siya. Galikay-likay man gudpod ko sa table sa mga kauban nilang ate. Nakapanglet siya jud ko sa unahunan ako. Niatras ko'y kanang nangurog ko sa kakulba. Pila naman ka man sukad sa last nga kita na mo. Gikalimtan na gali nako siya. Damingon ako ate, nga be, murag na ay isolte si sir ni mo. Agi sa kataranta nako mao ni ako natubag. Wala uy, wala man ko kaila gali niya. Gisipatan ko ni ate. Damingon ako ate, tarungag tubag di Ameria, pag-istoryahan na mo. Og nilakaw palayo si ate. Nabiyaan ko kuyog si Gabriel. Ang kagwang galing ko drajod na while katutok na ako. Awkward kaayo kay mga mata sa bang pulis didto nagtanaw na mo. Okay na awkward naman ko, nitalikod ko eh. Gadali-dali jud kog lakaw. Bahala na tong mga nanawag na ko. Nidol ko ni Papa, siyarog makaduol pa si Gabriel. Hello sir, salamat kay nakaanhi ka. Mura kog mabuang sa kulba pagingon ni Papa. Paglingin nako, si Gabriel naa sa likod nako. Naana po iyang t-shirt niya klaro kayong muscles. Then miingon si Gabriel, thank you sir.
Naalig yon tako'y tuyo ninyo sa imong asawa. Nanggahi jud ko sa tubag ni Gabriel. Kaahak jud. May tubag akong papa. Ngon sa man sir? Ali sir, lingkod sa. Be, inang mama nimo nga muanhisa. Patay na jud. Makasab-an na jud ko ani. Nagtanaw kong Gabriel ug ang kagwang kulang na lang mo katawa. Yate jud kaayo. Pero nunid na nga tawgon si mama kay niduol na siya gasunod ni ate. Na corner jud ko nila. Din mingon ko nga wala man guro ko'y labot diri pa. Nasa ko'y tawagan. O gadali-dali jud kog lakaw oy. Bahala na si Gabriel. Ampo lang siya dili siya masumbagan ni papa. Dito ra jud ko nagpundo sa table sa akong mga friends. Ang mga kagwang ni balhin man sa likod sa balay. Dito sila nag-inom kay daghan daw bata sa pikas. Nag-stress ko kadyot. Pila ka minutes na nanghid ko nga maghuhag pagkaon. Pagsulod na ko sa kusina nilang ate, tunong pod nga si Gabriel may pagsulod gikan sa sala. Ang magipang-hire namo nga manghugas o mag-serve na taranta unsay tuyo ni Gabriel. Pero ang Gabriel indiretso nako. Ang nawong gwapo unta, mura lang og nayawaan. Umingon siya, nakuyog nako. Kung dili ka ganahan magsamok ta diri, sige ra kag ikyas. Ako siyang itubag, ayati ka. Unsay imong gisulti nilang mama? Kapoy. Ako siyang giingnan, iletche ka. Og para mahilom na si Gabriel kay murag makig-away naman jud, gidala nako siya sa extra room nilang ate. Intended man to para sa bisita. Gi-timing po nako nga walay nakita oy. Pagsulod namo, ang Gabriel suko kay nawong. Nakuratan ko sa nawong niya. Ako siyang giingnan, naundangi daw ng nawong nga, nakulbaan ko nimo. May tubag siya, nganoon sa makamere oy. Lisod kay kasabton jud. Ug ako siyang giingnan, nga did I tell you to understand me? Tubag siya, yes, you never did. But blocking me? Naunsa ka? Very immature kay ka. Ang buang gidulit na maniya ng iyang nawong sakwa. Ako siyang giingnan, nga that's why undangi ko. Wala kay laing ningaw. Then may tubag siya, nagulat jud ko nga makabalik ko diri Mary para mahawiran ti ka. Gahi kay. Unsa man ka? Kalit-kalit raman. Honestly, abi kog dapatan kong Gabriel that time. Suko kay siya pero gapugong ra siya nga modako og tingog. Ang amaw gihawiran ko sa baga. Abi kog yugyugon ko niya pareha sa mga salida ba pero wala man. Ang ending ni halog rambuang. Kalame. Daningon siya at dili ti ka masabtan jud. Masabta ko. Tudloi ko unsaon ti ka pagsabot. Lisod kayo Mary nga dili ti ka maistorya unsay problema kay layo kay ta. Samot nag-master man di kag blocking. Tinod guys, aton tay kay gasugod nagka-istrikto ang among syudad agi ni COVID. Mong lisod gamay ang pagbiyahe. Lamia po nimo mohalugoy, makaburos man. Ug duro kog katawa. Wala lang, nakatawa lang ko sa litanya niya. Kakilig man oroy, nihalog pugoy. Kung pwede lang gali mo patong gihimo na nako. Ang ahak nga Gabriel gahalok-halok na sa liog. Udtong tutok na dayon balay pa jud sa akong ate. Pagka maayo jud, ako siyang giingnan. Huy, murag grabe na jud ni. Sakpan taning kalikihan nimo. Nipalayo ko ang amaw gibira man pud kog balik. Nabantayan ako ani ni Gabriel kay ganahan si padol. Kana bang laki nga basta magkuyog mo kay manghawid sa kamot. Manghalog og modalikyat jud naghalok. Touchy ni si Gabriel. Laani kailaon say personal nga space oy. Umingon siya, kayo rugudog palayo. Ang buwing oy, init na raba kaayo. Ako siyang ipangutana, sa di ay, ipangita na ko sa gawas, basig makabantay to silang mama ba, sakpan ta dere. Then may tubag siya, nga maayo gali. Ako siyang giingnan, nga buwang ka. Nahangyo arjud na ako siya kadugayan nga mugawas nami og mamalik sa party. Pero ang amaw na ay kondisyon. Dapat makita ra ko niya sa venue. So ang ending, gipabalhin na lang nako kung friends og balik sa atmang sa balay kay ang Gabriel mosunod man sa luyo sa balay. Mabuang kog sabot sa tawo jud. Mura mag personal guard nako. Sa whole duration sa party ang Gabriel sigig text nako. Nahibulong nila ko mga friends kay why sige ko text. Lisod pero dili na ko replyan ang Gabriel nga manawag man dayon. Gitawag ko para picture taking kuyog nilang mama.
silang ate ug akong pagumangkon. Nasa tunga silang mama ug papa while gahawid silang apo while silang ate kay naa sa right side nila. Ako mo'y nasa left side nilang mama. Napunog mga tawa ang venue kay naaman jud nay ni Shagit og, "Mary, kulang na lang og tapad nimo." Haka jud. Naula ko kalit, nasiplat kong Gabriel og ang amaw ga picture pod. Giayo na lang nakog pose ug smile oy. Iga jud mga 3 kape na ginahinay nagpanguli ang mga bisita. Natunong pa jud nga kuyog ko nilang mama ang nananghid ang grupo nilang Gabriel. Na-awkward ko. Nagisingisi na lang ko bisag gikulbaan ako. Tarong raman pod og pananghid silang Gabriel. Ang amaw wala joy tan-aw sa kuha. Na-hurt akong feelings. Nagtanaw ko sa sakyan na niya og kalit lang nanawag ang amaw. Palayo na dayon ko nilang mama. Then mingon siya nga muli na ko. Dili palabig inom diha. Alis din na og t-shirt imong crop top. Klaro kayo imong tutoy. Ako siyang itubag. Hapon man pod. Okay ra ni oy. Sexy kay ko ani. Itubag siya nga pag-ilis na ligi. Birahay mong pants pataas kay nakita ni Montian. Ako siyang giingnan nga crop top gali. Crop top gali si po nga dakog tiyan. Ako pakaha nga grabing hiyak na nako. Nahimot ko sa tubag nako niya. For sure maglaba jud dihang ulo og sabot nako. Then mingon siya, "Kapadakon ako ng imuhang tiyan aron dili naka mag-crop top." Ka jud. Naloading og kadyot. Nanginit akong nawong pagka-realize nako sa gingon niya. Ako siyang gingnan, "Hilom oy, mag-ilis na ligi ko." Amping sa pag-drive. Magmingon siya, nga bantay lang jud ka. Ang tinuod gina-discourage man jud ko nilang ate nga manguyab og pulis, agi silang trabaho gud nga halos walay oras sa pamilya. Sayo pod ko ni sulod sa akong kwarto, nag-scroll sa Facebook nako. Agi sa akong kaboard, gi-search nako ang FB ni Gabriel. Pero wala mi ni gawas. Pero sa jang feel nako ang pagka-detective o gi-search nako ang mga tawo nga naa sa akong friends list nga I know duol ra siya. And after pila ka minutes og pang-stalk, nakit-an na rajud nako siya, and the surprise thing is nag-friend request na maday siya nako. Wala lang nako ang bata kay lahi mag-name dayon ang profile pic kay dili man ihang nawag. I-accept nako iyang friend request, and after pila ka minutes nanawag man na siya. I accepted his call, and gwapo kayong amaw siyang uniform. Ambot, way nag-uniform to siya nga wala pa man unta to kabalik siyang duty. Then mingon siya nga finally nakaunahuna rajud kag accept. Mao man jud iyahang giingon dayon. Ako siyang ingnan nga good evening doy. Duro ko gatawa siyang nawong pagtawag na kog doy niya. Nangutan ako asa ka. Mitubag siya naa sa imong heart. Ambot og nasayo para ba ko adto pero nakita jud nako nga nakapahiyom siya. Dayon nangutana siya nga matulog na ka. Mitubag ko nga dili pa man. Kay wala nitubag ang amaw. Nangutana siya, "Magunsa ka ugma?" Mitubag ko nga derira sa balay. Kay ug mingon siya nga laag ta ugma. Ipananghid ti ka. Dan ako siyang giingnan nga dili ko. Tsulao na pod ko nimo. Maburos kong amawa ka. Yati na judayan. Seryoso jud kay ko sa giingon nako. Hadlok pa jud ko maburos kay kapoy buhig bata. Dili pa ko ready. Dan mingon siya, "Hay, ambot jud nimo Mary unsaon ti ka." Dan mitubag ko nga naunsa na gud na. Dili na jud na nako problema. Pagkuman adto kay nananghid na siya palungon na niya ang tawag kay naa pa daw siya himuon nga report. Ako pod nga gabiga-biga, wala dayon ni sugot nga i-off ang tawag. Ang ending kay nag-VC gihapon may bahalag na siya gihimo. Boring biadjud pod pero lami man kaay siya tanawon oy. Ang ayan kaayo sa uniform niya. Seryoso kay siya siyang trabaho ug ako kay sigig screenshot. Mapahiyom na lang siya sa akong mga kabuang. Then mingon si Gabriel nga i-off na nako ni kay mag-meeting sa Mikachot. Katulog na dayon, ayaw sigig bilar-bilar. Mitubag ko, "Yes boss." Mingon siya nga bye commander. With salot pa na before niya gi-off ang tawag. Ako kay gibatig kakiat. Nag-flying kiss ko niya. Gikan na to, sige na miglaglaag. But guys, wala na'y nahitabo na mga. Tama na rajud miss sa momol. Makonsensyo man good pud ko sa kabuang day nako. Momo lang sa kay safe ra. Dili man jud kalikayan agi sa kahat pud aning tawhana. Pila pa ka weeks ang nilabay nang uyab ang buing. May gali na ko nohon og panguyab og after 1 week. Yes, 1 week ra jud. Bahala na mo.
Gisugot nako si Gabriel. Unsay dugayan nga nagtsula na galimi. Ang amaw perting lipaya. Nalipay man pud ko. Wala pa nako ginan silang mama abot sa pawiyab namong Gabriel. For sure daghag pangutana sila. Mabuking na noon ko. Lami man pud di ay ning tago-tago. Smooth sailing among panag-uyab. It may seems fast but it feels so right. Gugma na ba ni? Kay tago pa may bisag dili jud ganahan unta si Gabriel kay mura daw may kriminal pero dili sa nako siya illegal. Sayo pa kayo? Ang nakabalo kay ang akong college best friend ra. Mao nang inig mo uli si Gabriel ang pananghid nako nilang mama kay mag-overnight me sa akong best friend. Good thing support ra pod akong best friend. Tinod guys, lami mo higugma si Gabriel. All out tawhana. Kanang ipa-feel dyan niya nimo nga ikaw ra. Siya raman pod ako Unsay pangitaon pa nako. Buang na jud ko. Sige na mag-awayan ng mga babae nga sige kaling siya ha. Magselos ba jud ko labaw nagmas gwapa pa nako babae. Asawa gali mailog pa sa uban uyab pa ka ha. Samot naglagyo mi kay naa siya sa training center nagtrabaho. Maayo na lang og sa isa ka bulan makauli. Tidalian pa jud. Muuli rag mohalog. Lisod kaayo ang kamingaw jud. Ang men in uniform have reputation. That's the reality bisag unsaon pa nagbali-bali. Most women get attracted to them. Bisag kapila pa mo yung si Gabriel nga ako ra but given sa physical attributes ni Gabriel, magduda jud ko. Napraning ko. Maybe because sa gihimo sa akong ex sa kuha. Dugay nagali kay me pero nakaya pa niyag cheat sa kuha. Lalisan jud namo ng Gabriel ng issue ha. Kahyon kay kong Gabriel nga magpa-transfer nag station pero nakita man ako siya nga ganahan siya kung asa siya karon. Passionate kay siya siyang himo. Mo nang nagduha-duha ko ingon niya. Ambot noon sa ko nga na-attach kay ko niya. Maybe because kay bag-o pa mi. Ang kamingaw dili masabot. Kanang lami ra nga sige kuyog niya. Ako naman noon ang nabuang ni Gabriel. Pagka February 2020, medyo nagpaduol si COVID ani. I-surprise visit na ko siya sa training center. Nag-leave jud ko 1 week adto para makuyog lang siya. Naanam po kay friend niya kauban niya dito nga trainer pod ug mo'y akong kakonsyabo sa surprise para niya. Excited nga gikulbaan ko kay first time nga himuon to ni adto. Ang plano kay magdagad ko sa apartment niya. Namagod pod siya gipuy-an didto lahi pod tong sulod sa training center. Nag-take out ako sa usa ka restaurant para makaon na mo. Mag 1 hour kape na pod ko ginulat niya didto pero wala gihapon siya. Kay medyo messy man iyang place nag-arrange pod ko gamay. Walay namilo ko sa nina niya na ako'y nabantayan niya pitaka nga violet nga natabunan. Out of curiosity, giabrihan ako og halos mabugto akong ginhawa sa akong nakita. Naay picture sa pitaka and the worst thing, it's a family picture. It was Gabriel together with a woman and a baby girl. Nakapangyawa jud ko sa naibawan ako. Nahimo kong kabit. Nakadaot ko pamilya. Naghuot akong dughan sa kalagot o kaguol. Nangurog ko og halos makumot na ko ang picture. Pero wala joy bisan isa na luha ang nipatak sa kong mga mata. Nasakitan ko pero mas labaw ang kalagot. Labaw pa ang gihimo ni Gabriel sa kuha compared sa gihimo sa kong ex. Kadali-dali ko kuha sa kong mga gamit og nilakaw. Wala na ko magtagad ni Gabriel nga muli. Gibiyan ako ang kwintas nga gihatag niya nako nga nabugto na. Gipatay na nako siya sa kunahuna. Nisakay kog bus papauli sa mo. Almost 10 hours biadjud pod ang biyahe. Gi-off nako ang phone og naghinuktok nagtan-aw sa gawa sa bus. After 7 hours of traveling, nakalabay may tarpaulin sa resort ug ninaog ko. Dili ko pwede mauli nga ni Ana ang hitsura. Dapat fresh akong pangunahuna. Magbakasyon ko eh. Lecha. Sumoto, nga nisakay kog tricycle kay medyo sudlunon paminday ang resort. Pag human akog check-in, namalit kog sa nina pang beach. Palit kog bikini yoy. Dili ko mag-ulaw mo sulot ni adto kay narampo ko ikapang hinambog gamay. Pagkahapon kay dili na kay sakit sa panit ang adlaw. Naglangoy-langoy ko sa dagat pawala sa kasakit sa dugan. Murag kabalo mo langoy. Dili ko dawat nga gihimo ko niyang kabit. Makaulaw kayo.
Kayakon ko pero bisag kung saon ako dili man motulo akong luha. Maka-frustrate kayo. Pagagabi pag human og panihapon na anak ko sa kwarto nako. I-open ako ang phone. Nagpusot-pusot ang text and missed calls. Galamog-lamog na. Ang pinaka-recent kay gatawag og text ni Gabriel. I ignored him. Bala siya. Gitaksan ako akong ate para makapuyo na ihang kalag. Gitaksan ako nga okay ra ko og nag-need ra ko og time sa akong self. After adto kay gi-off na pud nako akong phone. Tinood guys, naglisod ko og tulog. Gabriel's face and lies keep on flashing on my mind. Sakit kaayong gihimo niya sa kuha. Naulaw ko para sa akong kaugalingon. Unsa man intawo ikasulti sa mga tawo. Malas kay ko sa gugma jud. Akong ex, gichitan ko. Nakapaburos akong cousin. Si Gabriel gihimo akong kabet. Let si jud kahimtanga. Gilingaw na lang nako pag-ayo akong kaugalingon. Nature has this magic to calm me. I saw other things. Lots of other beautiful things. Na-inspire na noon ko nga maglaglaag. Kadako man day sa kalibutan para magmaoy sa Dublin. And in all fairness, nahimuta kong kalag. Temporarily. For I know, pag uli na ko, I need to face my tragedy. After 5 days sa resort ni uli na ko, dako kay kog nagastos akong pag-move on. Pero ay ako ni uli, nihapot sa jud kog salon og nagpagwapa sa akong buhok. Bahalag ma-issue basta gwapa. Ma-issue pa ka, haggard pagnawong. Mga 3 hours pud kog pinindo ditoy. Pagwapa jud ta. Bahalag maunsa na ang kalibutan. Nagpa-color kog buhok o gipaputla na ako. Move on na ba ni? Nagkadulok sa balay na kulbaan ako. Basin nung niadto si Gabriel ba o gipangita ko. Patay na jud. Pero wala man di ay pulos akong kulba. Walay Gabriel nga niadtog balay. Asyom pa girl. Giyaw-yawan ra ko ni mama kay dugay kay ko galatagaw. Nalisang nalagipod adtong panahon na kay nagkadaghan ang cases sa COVID. Gingisihan lang siya nako. Lisod pud og mutugaan ko niya. Gihilom na lang nako unsay nitabo. Lisod pud og moingon ko nga, ma, kabit ko. Sampalungan jud ko. Wala pa'y swerte mapalayas ko. I just prayed nga walay consequences akong nahimong sala. Ahak jud ko mapatawag ko sa Tolfo. Ipasalvage jud na ako si Gabriel. Wala na ko gi-block si Gabriel. Wala pud na ako siya gi-confirm. Nahadlo ko sa itubag niya. Nahadlo ko nga basig mamakak pa siya nako. Ang akong gihimo na ginihinay kog palayo siya. Kanang ipafeel ako niya nga nagkawala akong interes hangtod kapuyon siya. He called me that night. Asking if asa ko gikan. Asking me nga nung niuli ko og wala siya nako tagda. Asking me about the necklace that I left. Nakabalo na siya nga i-surprise unta siya nako. I lied to him. I told him nga nako emergency sa trabaho. Ituyo nako nga mamakak siya. I know kabalo siya nga namakako. I know Gabriel. For sure daghan na to gipangutana atong adlaw nga nilakaw ko. I lied and played him intentionally. To the point nga makiglaag ko together with my friends nga dili ko manangid siya. Masakpan ko niya nga namakako. Masuko siya mag-away me, but I don't care. I am letting him feel being cheated. But Gabriel didn't let me go. Well, I never asked him man pod. Masuko ra siya. Usay dugay pod makontak pero dili pa mabot og 24 hours manawag na siya. I missed him sa tinuod lang. Guol pa malandungon nga naabot among relationship sa ninani. Gabriel will never be mine. Sa sinugdanan pa lang, dili na siya ako. Extra ragod ko sa love story nila. Extrang kontrabida. Mag-text siya sa buntag akong replyan gabi na. If he asked me why super late ako mag-reply, I simply told him nga busy ko sa work and other stuffs. If manawag siya, dili na ako tubagon usahay. Busy sa work. Mao kasi i-reply siya. During video calls, I pretended na gigapoy ko. Nga daghan pa kog tiwason nga trabahoon and other alibis para makaikya siya. I know nakasense na siya sa akong pagbago. March 2020, hello community lockdown. Kadabang kalit lang ni post imong daily routine. Bawal lumabas si Kim Chiu pay pasultihon. Nagpundor ako sa balay og mura kog mabuang sa kaboring. And because of the lockdown, dili kasulod si Gabriel sa mong city and that's a good thing for me. Dili mi magkita.
I take the lockdown as an opportunity nga makigbulag siya. Kay dili siya kadali-dali og duol na ako. Dili gini siya kasulod sa syudad namo. I called him that day. After sa mga nahitabo, that was the first time nga nanawag ko niya. Ug ningon siya nga Mary, tawag mga gabi. Sweet jud man kaayo si Gabriel pagtubag sa tawag. Kasyang giingnan nga na ako isulti. May tubag siya. Sa mana, mag-meeting na ba may hapit agi aning COVID. Ayaw gawas-gawas sa balay ninyo kay delikado. Ako siyang giingnan nga kadyot rin eh. Kumitubag siya. Sige, unsa man na. Ako siyang giingnan nga magbulag na ta. Diretso dyan ako ng istorya niya, then dugay katingog ang amaw. Umingon siya, say bulag, walay bulagay ni. Di dako na iyahang tingog aning tayma. Ako siyang giingnan, nagkikapoy na ko. Nangutana siya gumingon, unsay kapoy? Nagunsa day ka? If kakapoy kasi mong trabaho pag resign, kaya ti kang buyon. Unsay bulag-bulag imong gisulti diha? Dili ko masugot. Kaon dihag ice cream, giinitan na rakas panahon. Ako siyang giingnan, seryoso ko. Magbulag na ta, bahala kag dili ka masugot. Umingon siya, nga ayaw jud ko pag binuanga. Makasulod lang ko sa border diha Mary. Makita jud nimo unsa ko kasalbahis. Ahak jud tawhana, gikulbaan kay ko. Mura jud ko giyawaan. Pero ako siyang giingnan, nga bahala ka. Basta para nako bulag na ta. I hate you. O gipalungan na ako siya. Feel kay nako akong I hate you eh. Kampante rajud ko nga dili makalusot si Gabriel sa border kasi silang lugar kay daghan kay cases mong high risk sila. Gibawalan jud bisan kinsa nga gikan didto sa pagsulod sa Mo City. Kay lockdown man di na dayon ni sulod si TikTok og dating apps. Nalingaw ko sa TikTok. Unya kay ang TikTok trend sa una adto kay ang mga dub-dub man nga flirt. Narabya po'y mga ni-follow na ko. Sa dating apps pod nalingaw ko. Makuya butag hat ani. Si Gabriel si panawag kinaunhang mga adlaw pero nagkadugay wala na manawag. Gimingaw biapod ko sa kagwang. Naplantita pod ko gahat sa lockdown ay. Nahimong lasang among balay. Daghan kong nahuman nga Korean dramas. Parte pa na akong iyak og tinan-aw sa Crash Landing on You. Feel kay nako nga ako mo ay leading lady bagsak lang si Gabriel sa role ni Captain Ray. Let's check. Mga 1 month kape nang nilabay agi sa kaboring nako, ni volunteer ko sa akong ate nga ako'y mahatud kuha niya sa trabaho. Dili mangguni ni siya kabalo mo drive. Ihang bana pod kay dili ka uli kay dili kasulod sa border. Ni volunteer na lang ko para makagawas ko. Daghag checkpoints oy. Pangitaan kasi gi quarantine pass. One time gahulat ko sa akong ate nako mahuman siyang trabaho ug didto ko sa building tapad sa station nila nagpundo. Naka-headset ko while gatanaw sa mga TikTok videos. Mga 6 PM na to dapit og medyo ngit-ngit na, nag-text ti ate nga na daw siya ichika nako. Akong gipangutan nga unsa pero ang animal wa ko gitupag. Nainabot nga sakyanan, nakahangad ko kay kusog kay ang suga. Mura kog mabuta kay sa tubangan man jud nako ni park ang ahak. Giyawa-yawa na jud nako sa kung utok ang driver kay walay batasan. Dugay pa jud niya gipalong yang suga. Mongga duro pud kog panabon sa akong mga mata. Pagpalong jud niya sa iyang suga kay maopoy pagka-realize na ako nga ang car nga nakapark kay murag kang Gabriel. Agi sa akong kataranta wala ko kalihok dayon. Nagpitok-pitok ra jud akong mga mata. Kanang kadaganon ko ngat kataguon pero walay pagkaka-operate akong lawas. Gatanga ra jud ko ni Gabriel nagtan-aw siyang paggawas. Nahadlok ko nga basig mo dool si Gabriel nako pero bisan siplat wala niya gihimo. Diretso ra siya lakaw pasulod sa station. Nasakitan ko. For sure nakitaan ko niya oy. Naara jud ko atubangan sa iyang sakyanan. Wala ramay nagbag-o sa akong naong. Naniwang ko gamay kay nagpatone man ko sa akong lawas nako pero for sure nakaila pa to siya nako. Nibugat akong dughan sa naitabo. Gididma kong Gabriel. Ahak. Dili ni adto nga pagtagad akong gi-imagine siya. Gabriel was always excited to see me. Kanang layo pa lang ko pero ang ngisi ni Gabriel murag nakadaog og sugat. But Gabriel was so different earlier. Mura magdili si Gabriel.
Basin niya hatong kaluha. Desperada kay ko to the point ka nakunohon ako nga basig na ay kaluha si Gabriel. Tanaw pag mga drama, Mary. Well, gidrive ko pa uli akong ate si Gayawit. Si Gabriel daw kay nabalhin na sa station nila. Daghang nalipay o gikilig kay naa sila'y kauban nga gwapo. Nagpakaon daw si Gabriel ganiha. Welcome party daw. Lami kay maninghag ni ate pero basig mahibulong to nga nung gisapot ko. Nangutana siya, nakita mo ganiha be? Mitubag ko wala. Umingon ako ate, nga tapad man imong motor sa inyo sakyanan. Garabi tohanan no, bata pa kayo pero dako nagranggo. Wala na jud ko nitubag ni ate kay akong dugahan mura nagibukbok. Ahak jud kayo. Lami man magtagay taman mawasan. Pagabot namo ni diretso ko kwarto. Akong girason nila nga nakoy tiwason nga tan-awon nga kay drama. Pero ang tinuod, duro kog hilak. Nag-goal kay ko nga wala ko ang bata ni Gabriel ganiha. Katoto ko sa number ni Gabriel. Na-tempt ko nga manawag sa iya ha pero nahadlo ko. Maman pudunta ako ang gusto. Ang mobiya si Gabriel pero wala ko kapanagang sa kasakit. Na-depress akong beauty. Pagkaugma, agahatod na pud kong ate. Pag-park jud na mo ko'y pagawas ni Gabriel. Kagwapo jud. Ako mani sa diha. Nagpasalamat ko sa mas kay mataray makita sa kuha. Walay nabag-o kay ni Gabriel. Macho gihapon tawhana samot na sa uniform niya. Good morning sir. Great sa kong ate. Nitando rapod si Gabriel. Medyo nabaguhan ko niya kay murag nagka-istrikto man. O gitawag niya akong ate o giingnan. As much as possible dapat naka-face shield mong duha si mong driver ha. Para mas makalikay sa COVID. Gitawag ra ko niya driver. Murag wala siya nabuang sa kong pag-drive sa una. Misumpay siya nga alcohol and hand sanitizer pod. Dili kalimtan. Dugang pasamaw. Mito ba kong ate? Nga yes sir, naaman mi dala sige. Then mingon siya nga dili na sige laglaag. Lockdown pamanta so dapat kung asa nga lugar ay montuyo, dili na maghapit-hapit sa lain. Buing na dyan ning tawhana. Nag-lecture man noon. Mula kanon ako sa dihang gitawag ko atong kailan ako nga pulis na pod. Mingon nga Mary, kajut lang. Naigi padala si mama. Ang imuha daw ni nga gipangayo nga sa bulak. Tubag ko, ay tuod. Nag-chat man ko niya gahapon kaya nag-post man siya. Salamat aniha. Pila man eh. Nabingon siya, nga imong aplyado daw kung masugot ka. Duro ko katawa sa tubag niya. Joker manggod kay ito si ante. Nabuang ko saha kuno kay apil man pat. Galisod pugog butang sa tubangan sa kumiyaw. Ug mingon akong ate, nga maglisod makanabe. Unya na lang na dada. Medyo dako manggod nga pat. Mitubag ko nga okay rate. Madala ra ni, pahiner ko padagan. Lakaw na ko. Ug gadali-dali ko padagan sa kumotor. Bahala na si Gabriel dito. Stranger di ay ihan drama. Game ko ana. Kay galisan mo kog dala jud sa bulak mong sige kog hunong para ayuhon. Mura magmahulogod. Gapay na hinay ra jud ko hangtod na abot ko sa checkpoint. Pagkataas sa linya, init na raba kayo. Napay akong gidala nga kahulugon. Pagabot sa kong turn, dali din ko hatag sa lisensya o quarantine pass. Let's check butong pulisa kay gikote-kote pa ko. Mingon siya, nagdala man tag bulak lagi ma'am. Na-conscious ko kay gatan-aw man siya sa bulak nga gibutang nako sunan sa mayo. Ga shorts raraba ko adto. Tubag ko nga hinatag na sir. Latche. Maayog pariha kagwapo ni Gabriel tong pulisa, maot trabada yung tigulang na. Chicks boy kayog dating. Mingon siya, nagkalisod kag dala na ma'am. Lamig siya tubagon og mao galing dapat dili na kunin mo langan-langanon. Nitando na lang ko kay akong batiis murag nagpamanit na sa kainit. Manang pagabot na ko sa balay mura ko gikulata sa kainit. Palgita nga sa balay kay hinomdong kong Gabriel. Ahak tawhana, gidadma ko. Abi goroniyag dili ko masukot. Siya rabay sad-an namong duha. Pagkahapon kay ko ano po nako kong ate. Ampo lang jud ko nga walay panuway nga pulis nga maglangan-langan ako. Pagabot na ko sa checkpoint, nahibulong ko nga mura magkasili nga gisilian to mga babae nga kadungan ako. Kulang na lang overtaken ko sa linya. Sigig pangigik-ik, murag mga gwapa. Sus mao di ay kay ang Gabriel is isa sa mga nag-checkpoint. Kagwapo jud eh. Laki kay tindog. Kanang laki ba nga hawod kay tindugan. Bisag nakamas klarong gwapo sa mata pa lang. Napay ilong makasuya.
Balig upat sila nagharang dito. Pili lang ka sa usa ka patsyag. Taas kay linya ka Gabriel. Mura jud og Santos. Mong gipili nako tong usa nga gamay rag nakapila. Langan-langan pud ni si Gabriel. Humana na bitaw ko og pahimulos niya. Itunol jud nako kung lisensya og quarantine pass og sa dihang ang Gabriel giyawaan. Pangitay nagrehistro sa motor sarge. Ahak jud ni si Gabriel. Gilangin ako siya og ang amaw padong nako. Kumingon siya, nga ako na diri, ikaw sa dito. Ahak jud tawhana. Mahigugma na putag balik ani. Minyo na rabaning yawaa. Katuonon ko sa nawong sa mga nagpila, na disappoint sila sa gihimo ni Gabriel. Well, this man is cruel. Maugali yawa kung tawag si Ginia. Mingon siya, nga rehistro sa motor ma'am. Nagsugo na jud ang akong kayawa ni Gabriel. Ninawag sa motor, gikuha pa sa yubak sa papel nga gipangitan niya. Giayo nagbasa kong rehistro, gi-memorize paguro niya. Ipadaplin sa imong motor ma'am. Nahibulong ko ingon niya, yate, maulawan po tani. O nangutan ako, o gano'n po akong ipadapin akong motor sir. Unsa may kulang sa papel nako. Naabi niyag madali-dali ko niyag palusot. Ang amaw, gitutukan man kog thermal scanner. Mingon siya, taas imong temperature ma'am. Pagtanaw na ako sa temperature nako, 37 degrees. Normal raman gud na. Ako siyang giingnan, nga normal ra na sir. 37 degrees ang normal body temperature. Then mingon siya, need pa ka i-check ma'am. Ahak jud tawhana. No choice ko kung dili mo dol adtong mga naka-assign nga health workers. Nihay akong nahuna sa dihang nakita nako ang midwife nga mama sa akong best friend. Remember katong sa kasal. Umingon si ante, nga oday Marie, unsa man? Hello te, pa-check daw ko te ingon ang pulis. Nitanaw man niya sa luyo nako. Let's check gasunod man din si Gabriel nako. Then mingon ako ante, nga lingkod lang diri day. Kamusta naman tong afam nga kachat nimo? Duro ko gatawa, na chika man day nako ni ante ang kachat nako nga afam. Tubag ko, nga laban gihapon te. Then mitubag siya, nga kana juday aron nindot og liwat. Mitubag ko, nga mao jud te, afam is life jud ko ani. After gikuan kog temperature og blood pressure, gipalakaw nako. Gisapot ko kay normal jud ang tanan sa ko except sa kong dughan nga murag nabuang. Gaboto-boto og kusog, wala jud nako ang bata ang Gabriel. Bahala siya siyang itlog. Gisapot ko kay gilangan-langan ko. Sa matong kasapot yang ate among sabot kay 5:30 ni abot na lang og 6 PM. Wala panigawas. Gilamok na kog paabot. Gitapon kog paabot dito og sa dihang ni abot man ni si Gabriel. Gidadman na ko ang leche. Dili ko kalimot sa kabuang niya. Mga 6:45 na nakagawa si ate. Akong kasapot taman langit na. Gigotom na kayo ko. Well, pauli mi, naman ay sakyanan gasunod na mo. Nipadaplin ko aron makalaho siya pero wala man jud siya ni overtake. Gasunod ra jud siya namo. Okay ra pud ko kay hayag kayo. Pag-abot mo sa checkpoint dito ni Hunong ang sakyanan and then I realized it was Gabriel. Lamia mag-assume lagi pero kasado na siya. Dili na pwede. Then mayon ako ate nga si Sir Manday to be. Mitubag ko nga aw mo ba? Tubag siya. Mayo rabia po ni si Sir be, bisag medyo stricto. Taghan kayog nagka-crash niya ay. Itsuraan man gud pod. Mitubag ko sa kong ate nga crash sila anang taong minyo. Wala jud ko agwan tawag ni comment jud ko. Nangutan akong ate, kinsay minyo, si Sir? Ug mitubag ko nga kinsa pa man di ay. Mitubag akong ate nga uli tawong dako pa na si Sir oy. Abi kog nanguyab na si Sir nimo be. Murag naibog man to nimo sa diha. Nakapangyawa jud ko sa utok nako. Sure jud to nga uli tawo pa tong kagwa nga. Moto nangutan ako sa akong ate nga sure di ati ba? Uli tawo pa to. Basig scam na ha. Mitubag akong ate nga uli tawo lagi. Ug akong giingnan ako ate nga basi na ana toy anak te. Mitubag akong ate nga wala oy. Sure jud ko anabi. Kaya nga naman. Ala, nasayop ko. Kinsa day tong kuyog niya sa picture. Sure jud ko nga dili to yang igsuon. Mitubag ko sa akong ate nga wala man. Nangutan na rugod ko. Wala ko'y klarong tulog pagkagabi. Murag na biktima ko sa makaling akala ni. Grabe na akong pagmahay dyan. Kanang pagmahay nga wala ko kasabot sa kong gibate. Lami kay kontakon si Gabriel pero maulaw ko. Unsa may akong iingon siya dayon. Gisapot ko sa katanga dyan ako. Swerte naman ang takong Gabriel. Gati na ngalan dyan ko.
perting yawa adyod. Mahay kayo ang babae. Ang ending, wala na ko ni contact ni Gabriel. Dili naman siya ganahan ako. Dadma nagali kay siya nako. Mong tagahatod og kuha nako sa kong ate bisag makita mi ni Gabriel, we treated each other as strangers. Our memories together will remain as memories forever. Pero ang pagmahay nako, dili jud mabaligya. Kung mabalik pa nako ang oras, gihimo na nako. Gabriel was mine all along. But that was before. But now, I don't know. Sakit kayo makita siya nga malipayon na siyang kinabuhi. Mas nasakitan ko kay naay kauban nila nga nakaklose na ni Gabriel. Chismosa pud kay ni si ate nako. Sigig tabi bahay ni Gabriel. Extra special daw ang pagtagan ni Gabriel atong kauban nila. Sweet daw ang duha moong nahimo ng love team sa ilang station. Tuod man, based akong pagtanaw ni Gabriel atong babae nga pulis kay sweet jud sila. Ako man dato eh. Ako man datong hatagan og extra nga pagtagad ni Gabriel. Pero agi lang sa kong katanga, gisayangan ako ang tanan. Wala ko'y laing ma-blame kundili akong kaugalingon. Munang gaagwanta ko sa kasakit nga makita si Gabriel. Kanang maghilom lang ka sa dapin while galantaw nila. Kanang bisag sakit na kaayo makadungog istorya bahay nila, pero wala kay mahimo. Agwanta na lang ko taman sa akong magwanta. Good thing last week of May 2020, gi-announce nga wala na checkpoint. Dili na ka-instructo moong makalakaw-lakaw na. Balik na pod ko sa trabaho na ako. Pero kung pagmahay, dili jud malimtan. Mahaya na ako eh. Pero taman na rajud ko sa mahay. Good thing is dili na pod ako ang tighatod og kuha ni ate kay balik trabaho naman ko. So ang nahitabo, ani kay malimtan na lang jud nako si Gabriel. Murag naka-move on naman pod siya. Bisag ako, wala pa. June 17, 2020, dili jud ko kalimot ang adlaw. Kay gilift naman ang community quarantine. Pwede na maglatagaw. Kay off man to na kong adlaw nakiglag akong mga coworkers. Naay mga sikat nga lugar nga medyo bungtod nga daghag gitanom nga mga flowers. Uso pa manggod ang mga bulak atong panahona. Feeling broken hearted man ko, so excited ko makalagog balik. Moto ni kuyog ko nila. Nice jud ang lugar in fairness. Makarelax pero pag uli na namo didto na nahitabo ang dili jud nako makalimtan nga panghitabo sa akong kinabuhi. Kay medyo bundok man tong giadtuan namo, ang pagpauli kay patugbong among dagan. Hapon na to og nagfog, medyo basa-basa ang dalan og danlog jud. Maong extra careful me. Pero ngon pa sila nga dili matagna ang disgrasya. Nagsunod ko sa motor sa akong kauban. Paliko na mi og sa dihang naami nakatagbo nga van. Ang worst pa kay naay ni overtake sa van. Naabtan jud ang motor sa kong kauban og ako nga nagsunod niya naabtan pod. Wala nako kabalo unsay nahitabo basta ang impact ra sa pagbangga akong nadumduman. Sa moto nga naligid mi og naglayog mi sa akong motor. Sakit kayo. Good thing is daghang panimalay atong lugara og natabangan mi dayon. Nasya kay ko sa panghitabo o galing ko darajud ko sa yuta adto. Wala ko dayon kalihok. Maayo kay naay naghatag og inini tubig nako. After makainom ko, didto na nagsik in sa kuha ang nahitabo. The first person I called was my ate. But honestly, I was about to call Gabriel but I realized what will be the use. Gabriel will never care about me. Kadumdum pa ko nga gakurog akong mga kamot maong ang babae na lang ang tapad sa kuha ang gipadayal nako. Hello B. Pagkadungog bitaw nako sa tingog ni ate, didto ko nako nakaiyak. I remembered crying a lot nga galisod ko ginhawa og istorya. So si ate nataranta. Naon sa kabe? Asa kabe? Damiyon akong ate, nga istorya hagtarong diha, asa ka? Mitubag ko, ate, nadisgrasya me. Nakadungog jud ko sa pag-iyak ni ate. I also heard voices asking her unsay nahitabo. People around her that time were curious. Gistorya nako niya asa mi ug unsay gibati nako. Mura jud kog bata adto nga nagsumbong sa iyang inahan. Feel nako okay raman pug ko adtong orasa. Pero kung tuhod og batii sa right part, perting gasgasa. Ang kakulba pud nako nga akong gibati atong orasa.
Nahadlo ko nga basig na ay patay na mo. And worst is mapriso me. After 15 minutes man guro to, niabot ang mga pulis o gasunod ang ambulansya. Giwan og pasakay ang mga sakay atong motor nga ni-overtake namo og akong kauban og iyahang bana nga maoy nakabangga adtong motor kay sila man maoy nagrabihan. Good thing is duha ka ambulance ang niabot maong nakasakay mitanan sa isa. I was in shock in the whole ride. My phone is ringing pero wala na ko'y kusog pa nga motubagon. Pag-abot sa ospital, pag naog pa lang nako gitagbo judan ko ni ate. Durog iyak si ate maong nakaiyak na lang pud ko. Abi jud nako og mamatay nako ganiha. And when I look up, I saw Gabriel. Dili man ma-explain iyahang nawong. Murag nasuko nga nag-ol. Ambot niya, ni samot yung kilak. Emotional kay ko agi sa nitabo. Bisag sakit akong lawas, ni dool ko niya and the next thing I know, I hugged Gabriel. Kakita rajud ko karason makahalog. Na-realize ko nga kung namatay daay ko atong disgrasyaha dili na may magkita. Bahala na si ate unsay mahuna-una niya. I hugged Gabriel so much and felt his warmth. Then mingon si ate, ngayon nag-iyak. Let the doctors examine you first. Unsay sakit nimo be? Ang babae wala ni tingog, basta gahalog rajud kong Gabriel. Kung wala pa ko giduol sa nurse, dili pa jud ko mobiya ni Gabriel. Gahalog rajud ko niya. Wala na ko nagmind sa mga tao dito. Og mingon akong ate, nga ipa-check sa imong lawas pe. Itana ko Gabriel og mura kog nagpakaluoy nga dili niya biyahan. Nakasabot rapod siguro nga maw. Kuyog sa nila, naara ko diri sa gawas, ulaton ti ka Mary. Pariha sa diha, dili ko mulakaw. Unay ingon ni Gabriel sa kuha. After hearing him, ni kuyog na ko sa nurse. Since COVID pa man naong si ate ray nakasulod sa ospital, kuyog na ko. After pila ka test and x-rays, we found out that I have a little crack on my shoulder blade. Good thing is gamay ra jud siya, og no need for surgery na. The doctor said that it will heal naturally after a month or two since bata pa ko. Need lang siya sling and every week nga check up para ma-monitor. Akong gasgas sa tuhod og sikaw mo'y akong gibati og ayo. Hapdusa man kaayo nga mura kog makaihi sa kasakit. Gakangkaang ko labaw pa atong una kong nakuha ni Gabriel. Pwede na unta mi mouli but Gabriel insisted nga ipa-admit ko. Ang rason sa unggoy dapat ipa-monitor sa ako bisag 24 hours lang. Nakabalo na silang mama og durog iyak siya. Noloy ko nila. Nakaiyak na lang pud ko. Wala sila na mo ipaadto og ospital kay okay naman pud ko. Naka-video call naman pud mi maong nahawasan na pud sila sa ilang kulba. Wala na mo sila ipaadto og ospital kay high risk sila sa virus. And the good news is wala ray grabe jud namo. Naay mga nangabali pero dili ra life threatening. After makagawas ko sa emergency room, gipa-private room ko nila. Nalisan ko kay mahal kayo ang bayad dito. Dili siya covered sa PhilHealth. Huwasan akong bulsa. So maingon ko, ngate, dili lanta pa private eh. Mahal kay dere. Patay akong savings. Ito ba kong ate, nga dere ra tabi, aron maasikaso jud ka. Mitubag ko, nga okay ra jud ko sa regular nga romte. Mitubag si ate, nga okay ra nimo nga mag-ilis ka dito. Maglisod pa biya kag liho kay imong mga gasgas. Mitubag ko, na atong bulsa man pod ang magasgas anite. Mitubag kong ate, ngayaw nagpagbot di habe. Sponsored na ning room nimo. Naibong ko sige ni ate. Kinsa pud tawan ang mo shoulder sa akong gastos oy. Manungutan ako kung kinsa. Mitubag siya nga si Gabriel. Ikaw bibi ha. Duda na jud kog samot ninyo ni sir. Uyab mo? Moyon ta kog uyab mi sa diha pero kapoy nag-explain. Manungutan ako kung aha si Gabriel karon. Mitubag akong ate nga tuwa gawas. Isa ra man ang gi-allowed nga magbantay agi sa COVID. For the first time nataranta na si sir. Kulang na lang mag-order nga kami mo rescue ninyo dito pero dili man pwede kay dili na to area na mo. Ito pag kumabate. Ito ba kung ate nga obe. Mato man tato atong gidiskrasyahan ninyo pero kay padong naman po di ay mo dere. Motong wala na lang ko nisumpay ni ate. Naglibog na jud noon ko atong panahona kung unsay pasabot sa mga lihok ni Gabriel. While gabisi si ate og hikay sa mga kinahanglan nako, akong gitextan si Gabriel.
The accident made me realize that we should not waste any time. Kay anytime, pwede ta mawala dari sa kalibutan. Ang text ko niya og asa ka. Na after pila ka seconds, pagsend na ko nanawag si Gabriel. I was hesitant kay naa pa si ate pero wala na ko'y pake. I want to see Gabriel na jud. Ang kaigat jud sa babae. Nangutana siya, okay na ka? Mao jud na'y una nga gipangutanan ni Gabriel. Tubag ko, oo gamay, na nakog-room, salamat ane. Tubag siya, nga no worries, mas maayo na kay makalihok kag tarong. Ako siyang ipangutana kung asa siya. May tubag siya nga nara ko gawas. Nagpromise ko ganiya diba? Dili ti kabiyaan. Kalami sa dili ta kabiyaan ni Gabriel kay ang tinuod ako'y mo'y mobiya niya. Ako siyang giingnan, ali dere please. Dugay katingog ang Gabriel. Umingan siya nga trayan ako. Kasyot lang. O gi-off niya ang tawag, si ate lahi na nagtinanawan ako. No choice ko, nitugan na lang ko. Ako siyang giingnan, nga ex na ko si Gabriel te. Duro managkata. Duro mag nagkatawa siya. Diba kong ate, kabalo ko be, sa una pa lang, lahi man dyan mo mga tinanawa ni sir. Naghulat ra ko nga masulti ka. Sa kasal pa lang nako, na ko'y nabantayan. Liyay-lihay pa kang bayhana ka. Target lock na ka ni Serbe. Wala na naigaw sanay. Agi ni mo maong nagbulag mo no. Nitando ko, samot o katawa na siya. Naula kong kalag. Mingon ako ate, tagna ko pa. Kagwapa dyan ni mo be. Lami kahapakon. Mga oran-oran ni sulod sa kwarto na ako si Gabriel. Dili na jud ko nagpabebe. Bisag naghigda pa ko, gibera dyan na ako na si Gabriel o gihalog. Na-addict naman noon ko niya. Gihalog po kog balik ni Gabriel pero dili hugot sama sa kong gihimo. Nasakitan ko kay abi kog ni palayo na di siya nako. Mong ang tanga, durog iya. Hoy Mary, OA kay ka. Comment dyan ni ate ay, wala siya nako gimahin. Dili nako Gabriel. Nakapangutana jud kong Gabriel bisag na pa si ate. Nitanaw ko sa naon ni Gabriel og ni samot nga goal. Saya nga aning tawhana oy nga dili makuha. Poker face naman na si Gabriel. Murag yawa siya. Tubag siya nga dili na. Sakita sa tubag. Nga iyak jud kog samot siyang tubag. O siyang ipangutana. Dili na jud. Desperada na kay ko adto. Akong ginuhuna kay ang mobalik si Gabriel nako. Himuon jud nako ang tanan mobalik lang siya. Mingon siya. Dili na. Dili nako mahigugma sa lain. Ikaw ra sa sinugdan pa lang, Mary. Sana all. Dako kay akong business sumpay ni Gabriel. Agis akong kalipay nakaiyak kog samot. Ka-OA jud ninyoy. Sir, unsa man ikaw nabantayan na? Basig mo lakaw na pud na lahi ra ba nagpangutok. Ahak jud ni si ate. Mitubag si Gabriel nga oo ko na. Pabantayan lang nato ni si Mary ugma since duty man ta. Diba kong ate? Oo sir, among kasi na rin magbantay ana sa buntag. Hoy Mary, hospital niya, basig makaunahaw na kagkabuang, masudlan mo dere. Katauonon kay ko ni ate, mura magnaay nahibawan unsay nahitabo namo ni Gabriel. Paglakaw ni ate na awkward kong Gabriel, naulaw naman noon ko. Humingan si Gabriel, nga love, mitubag kog unsa man, pagkaahaka jud. Mora man mig teenagers. Umingon siya nga ilisan sa tika. Gisipatan ako ang Gabriel, ni katawa naman ang buing. Balik na si Gabriel sa una. Ako siyang giingnan nga ospital niya. Mitabag siya. Kabalo ko, unsa di pasabot nimo? Ilisan ratika aron hamugaway imong pamate. Himuon na ranato na inig makatiyad-tiad na ka. Aha kayod si Gabriel. Moinit ng punta. O ako siyang giingnan o ako siyang gipamalikasan na sad. Gilak sa taros ang portahan kay basin daw og masudlan mi nga nag-ilis ko. Yate kay si Gabriel kay kung makatutok murag kanon man pud tagbuhi. Na conscious ko gamay kay dugay na biapud ko nga wala kahubo-hubo at tubangan aning kagwanga. Kamaot sa private room atong ospitala kay ang kama nila igo ra ang usa ka tawo. Dili ilang katapad si Gabriel nako. Maong galingkod lang si Gabriel sa kilid
while gakuri-kuri sa akong cellphone. Ang butan gi-uninstall tanan akong dating app. Kasayang sa mga afam na ako. Huwag ako siyang giingnan nga ayaw na i-uninstall oy. Tubag siya. Sige pangitag afam. Nindot kog liwat Mary. Ahak jud tawhana. Sige huna-huna og milagro. Huwag ako siyang giingnan nga hilom diha. Ikaw gali nakapaanak na. Kabalo na ko nga walay anak si Gabriel pero nangisda ragod ko kinsa tong kuyog niya sa picture. Kung utana siya, nanganak na di ay. Naglibog ko sa iyahang tubag. Umingon ko, nganong ako? Wala pa man gud ko nanganak. May tubag siya, nga maugali. Wala pati ka na paanakan. Mong ayaw sigig pamasangil diha. Lupig panimoy peke nga soko. Ako siyang gignan, kahilom diha. Kinsa man itong kuyog nimo sa picture nga babae ug bata. Ayaw jud pa makakdiha Gabriel. Basin ikaw mo ay balian ako. Mitubag siya nga mo na resulta sa labtunon. Suko dayon dili sa mangutana. Kabat bata to nako day single mom. Mitubag ko nga uyab jud nimo. Mitubag si Gabriel sagad lang jud ka ha. Ngitag away oy. So ako siyang gipangutana, sure jud ka nga dili to imo ha. Itubag si Gabriel nga yes day. Gamit kog babae sa diha pero nagkondom ko ha. Ahak jud din tawhana. Hilom-hilom lang pero bugoy-bugoy pod. Dili jud ni exempted sa kabuang. Ako siyang ingnan nga yati ka. Wala man kay kondom gamit sa kuha. Tubag siya sakto gani. Ahak jud tawhana og mga tubag. Og mingon siya nga dili ta patak ag walkout ha. FYI lang dili violet akong pitaka. Gisipatan na nako siya oy. Naulaw na kaayo ko. Kapuyan kog lalis kay naadyoy ikatubag ang buing. Imbis nag-private room ko para makapahuay og tarong, wala na noon ko'y tarong tulog kay akong kuyog murag wakwak. Kulang na lang jog-jogon ko. Sige panghikap. Ang rason niya, gimingaw daw siya. Pag og makay maduty na po si Gabriel, makakong kasin ang nagbantay. Taros din si Gabriel kay daghan kay tugon. Sayo kay ko gitrapuhan sa buing, siya jud daw ang manrapo nako ay siya maduty. Kaya ataman. Nahibulon akong kasin kinsa siya kay kung makapanugon wagas. Nisamot og taas ang kilay sa akong kasin, kaya nila ko si Gabriel kinihalok pa man. Wala jud mi na ulaw. Kung kabalo lang akong kasin sa mong gihimo ni Gabriel gabi mabuang jud siya. Akong ate wala na jud ko baliki sa ospital. Nakalimot man guro nga na siya igsuon nga na-admit. Giteksan ako siya, gireplyan raman kog, dili na kinahanglang akatahan ka nako. Ni Sir Macho pa lang na nobara nag-akatar nimo. Kasukaon ko sa ka-OA ninyo. Ahaka jud ning igsuona. Nagpa-discharge na jud ko sa ospital paghapon kay dili ko kagwanta sa ospital. Hadlok pud ko matakdan og sakit. Wala na nako gitagad si Gabriel kay na busy pa man siya og meeting. Gitaksan lang nako nga nakauli nako. Akong mama durog iyak pag uli nako. Mura man sad kog namatay oy. Kaloy sa Ginoo wala ra beje namatay namo. Gikapoy kog entertain sa mga paryente kay nakachismis man jud unsa nitabo nako. Nisulod sa kwarto dayon paghuman. Sakto pod nga nanawag si Gabriel. Ingon siya, "Nakuli na ka? Wala man ko nimo gitagad. Mitubag ko nga busy pamanggod ka." Mihan na siya nga bisan na. Pahibaw ako daan unsay plano nimo. Na-over na pod mi si Gabriel kay mura mag-guard na nako. Ako siyang gingnan nga oo sa sunod. Nanguta na siya, "Matulog na ka?" Mitubag ko, hapit na. Mihan siya nga video call sa ta. Kasyot lang. Huwag mo man nag-video call me. Napay siya opisina. Wala guro ni plano muli. Ako siyang ipanguta na, "Dili pa ka muli?" Ingon siya nga naapa ko'y tiwason. Wala ko siyang giinan nga gabi naman. Pahulay sa oy. Wala ra ba kay klarong tulog gabi Ingon siya, at dili ko katulog basta naka sa dool. Siyang giingnan, nasala na po na ako ni karon. Tubag siya, nga dili man, lami lang ka paakon. Ba jud ang tawhana walay ulaw. May gali na ka-headset ko. Ako siyang ingnan, nga bastusa oy. Nagkatawara man na siya jud. Haka jud. Ingon siya, nga anha ko ugma, magpailailan ako. Ako siyang ingnan, ahaka, pagpuyo jud. Itubag siya nga dili nakakabot na ko ana. Dugay na tangga tago-tago. Ako siyang giingnan, bulag na biata ha.
Diningon siya, gisaingon. Walay bulag nga nahitabo. Gaasyo maraka. Lisod jud lupoy gang tawhana kay naaman joy ikasukol. Ako siyang gingnan. Bulag na taoy. Feelingon sad ka. Mitubag siya. Nga feeling bitaw. Basta anak ugma. Whole day ko diha. Believe na jud ko sa kabaga sa nawong aning tawhana. Og tuod man pagkaugma naabot jud tawhana. Tuno nga Sabado og walay duty si ate ug nakauli iyang husband. Nalisang ang tibok balay sa pag-abot sa buhay. Naibulong silang mama nga nung namisita si Gabriel. Pero ang walay ulaw siya naman joy nag-introduce sa iyahang kaugalingon. Nun siya nga, "Ma'am sir, uyab day ko sa inyong kinamanghuran." Nasyak silang mama. Nakauyab ilang anak nga wala sila'y panghanaw. May gali gikan ko sa disgrasya. Ikon dili pa, madisgrasya jud ko sa kunit ni mama. Good thing na dawat rabi apod nilang mama si Gabriel. Ug tinuod man tibok adlaw ang kagwang sa balay. Silang ate kay medyo na awkward kay senior lagi nila si Gabriel. Bawal ko manguyab og pulis pero ang ending sa pulis ko nahagbong. Kanipot si Gabriel, feel kaayo ang justice. Dili jud maulaw tawhana. Sa amo pa na ni hapon, may gali gadalag pagkaon pagabot niya ganiha. Back on each other's arms na pud mi. So balik momol. Momol sa daw kay naa pa ko'y crack. Pero I know kajugjuggo na kayo tawhana. Basi pa lamang sa mga kumot o halok. Kung makaburos pa ang among maghihimo sa una raguro ko na buros. After 2 months na totally heal na ang crack sa akong shoulder blade. Na okay na po itong mga pangos na ako bisag na pa'y mga peklat nga nagpabilin. So ang Gabriel nakighagit og laag. Mahadlok na raba ko kung makigilaag ni tawhana kay kapuyon kay ta. Open naman po ang mga resort sa amoa with minimum guest lang po. Dali kayo nakapabok ang kagwang. Kadumdum pa jud ko sa bili ni mama ay ha mi nilakaw. Kung dili pare de Mary ayaw sa amo paghimo. Dili man lalim. Nangisin na lang ko. I know Gabriel is responsible. Kung sa manggali ang mahimo namo, I know panagutan niya. Ug wala jud ko na sayo. Ang expected nga swimming sa dagat sa kwarto man namo gihimo. Murag nakuratan akong lawas kay dugay nang walay practice. Pagka-energetic ra ba jud tawhana. Pero dili jud ka alakanse kay pagkalamiha man jud po. Bahalag maotruhan ko gabali kung si Gabriel pod nga perting humuta og lami ang mobali. Okay ra. Mura man jud og wakwak nga nabuang si Gabriel kay wala jud gikapoy. Ang rason si bueng gi-quarantine lagi daw siya. Pero dili pud ta palupig oy. Bahalag mga bali. Ahak jud tawhana kay singto ng putag hagkot ani. Lami maning pulis kay kuskan. Samota ni si Gabriel nga sigig exercise. Ma-exercise pud kog apel. Ang nabantay na kong Gabriel kay tuto kay na siya sa lihok na ako. Anang sige siyag pangutana ba samot nagmagtanga ako sahay. Muni-muni ragod untang ako pero ang kagwang lahi magpasabot. Ngayon siya, unsay mo ginaw na? Share po diha. Matubag ra po kog wala raman. Matubag siya, kay sure nang wala raman ha kay basig kalit ra kag kawala na po. Ako siyang giingnan, nabuang na jud kano. Tubag siya wala oy. And one thing I learned about Gabriel is stalker sa TikTok na ako kagwanga. Nasuko pa siya kay mura daw kog nangita uyab sa TikTok bisag kalingawan ra to na ako. Para muundang na ang kasapot sa amaw, gi-appeal na ko siya sa akong mga TikTok. Ambot kung nalipay ba siya nga ni-appeal siya or wala. Basta kay gamer man po siya. Kay gahi isa lawas sa amaw pero kung mutukhang na mura mag-gymnast. Flexible man kaayo. Pag-uli na ko, guilty as charged kay ko. Lahi nagtinanawan si ate ug mama. Si Papa kay chill ra, sig tabi ni Gabriel. Feeling close kay ni si Papa. Ngayon ako ate, okay bibi, kakiat yun di mo. Kung ginan ate nga paghilom oy, duro raman na siya gatawa, ahaka jud igsuuna. Again, smooth sailing rabi apod ang mga relationship ni Gabriel. Away gamay, tukhang dinagko. Basta si Gabriel imong mauyab, expect na lang og exercise regularly. Dayon, there was this one time nga nagkuha kog police clearance para ipasa sa office namo. Wala ko nagsulti ni Gabriel og ating nga moadto ko. So while gahulat kog tawagon ko, naminawsad ko sa tabi at mga pulis dito. Kadong manggod ko sa ngalan ni Gabriel. Bantay dyan siya kung makadungog kog kabuang niya. Na miingon, grabe Sir Gabriel no? Kagwapo man syud, maka-inspired mo trabaho basta duty siya.
Then may tubag nga, naa naman daw na iyab si sir. Tubag po to nga, wala guro oy. Then may ingon, naligi daw, isuon daw ato sa atong kauban. Then may ingon, nga abi kog silang Rachel ang uyab. Nikinot akong agtang pagkadungog na ako sa name nga Rachel. Let's mama tong bayhana nga love team nila Gabriel. Ug sa walay paglibak na abot ng Rachel. In fairness, gwapa man jud pod bayhana. Lamiyon og lawas, pero lupigan jud siya sa lubot og tutoy na koy. Yayon igmasa ni Gabriel siya rog dili mo tubo og samot. Ha. Dinay nang utana niya, nga hoy Rachel, uyab na mong Sir Gabriel. Nagpahiyom ang Rachel. Nag-expect ko nga mo dinay siya kay dili man jud sila uyab ni Gabriel. Pero ang babaye wala dyan i-deny. Mura mag naghatag noon og laing meaning. Sa galagot na ako, giteksan na ako ang Gabriel nga na ako gubos nagkuhag police clearance. Timing pod nga ako nagitawag para picturean. Feel kay na ako akong kagwapa tong panahuna. Sayang ang mga skincare routine nako para mamaot lang ko. Ipakuha man ang mask kay araw na picturean ko. Paghubo jud na ako sa akong mask, mura jud og natuk-an ang mga bayhana. Samot na si Rachel. Gaba. Pag human og pictures ako nilingkod dayon kog hulat tawgon para makuha na ang police clearance. Ug mapoy pagsulod ni Gabriel. Haka jud tawhana. Munang sige siyag maibgan kay mura man jud pud og tarong. Nagpagwapo man og taman. Kay hapon naman to maong ako nalay last nga customer nila. Mo na ang Gabriel murag kiring ni halog jud. Gisipatan ako si Rachel. Lamiing nun nga tagam niya. Feeling pod kaya siya. Bad na kong bad. Ingon si Gabriel. Ganihara ka love. Mitubag kog bago raman. Then mingon si Gabriel, nga hulat ako, mugawas. Taman raman ko 5. Itando na lang ko. After na ko makuha ang police clearance, yatod ko ni Gabriel siya sakyanan. Kataghan na ba namog memories diri. Nakansyawan pa jud siya sa iyahang mga kauban. Kung namiingon, hoy sir, mana jud na? Mo ding dili na mo kuyo laag, naman day laing laagon. Napumingon niya ison man ni kuan. Then okay, na-recognize ko nila agi sa paghatod kuha na ako ni ate. Gipasakay na ko niya sa sakyanan. Ingan siya, nga tagad sa dari kadyot ha, maot ako hapit. Mitubag kog lagi. Samingan siya, kay sabi kay saksi makayuta. Huwag ang amaw ni halok jod, COVID para ba jod. Lahi man ni si Gabriel kay kulang na lang higupon ko. Hilig goro ni higop og sabaw, with matching hika panaha. Yawaad siya. Pag out sa kagwang, gidala ko sa apartment niya kay dili pa man pwede ang dine-in sa makananan. So sabi ko another set of tukahang napod pero dito ko na sayo. Pag abot na mo kay naamay nagtagad niya nga babayi nga gadalag bata. Pagtanaw na ako sa babayi maumanto ang tua sa picture. Naloy ko sa bata pero sa inahan lahi man akong pamati. Bad aura man kaayo. Sa mga to, nga iha mi ninaog kay gibira pa nako si Gabriel. Gadali-dali ang kagwang og naog. Excited, mong samot akong kasapot. Then ako siyang giingnan, nga sure jud ka nga dili na imong asawa og anak Gabriel. Mahibaw-an na jud nato karon. Bantay lang jud nang imuha. Putlon jud na anako. Then mitubag siya, unsa gud na oy? Kapila man ako isulti nga dili ko minyo. Unsa man ameryo eh. Then ako siyang gitubag nga naniguro ra ko Gabriel. Dili ko ganahan og iskandalo. Mitubag siya nga lagi pastilan jud ko eh. Ug ako siyang giingnan nga tarunga lang jud na Gabriel. Wala na jud ko nga gitagad nga makanaog ni Gabriel. Gadali-dali jud ang amaw. Then mingon siya nga Lori, naman mo dari sa gawas. Ganihara mo? Lori di ay ang name aning bayhana. Kababata man daw ning Gabriel. Nagkugo siya sa iyang anak. Unya kay gabi na naapa sila sa gawas. Loy biapod pero ambot gisapot man ko. Then mingon si Lori, nga Gab, dari sa ko be? Nilayas ko sa mua kay si mama sigig pamuyboy. Duro manag iyak bayhana. Nakuratan ang bata mo niya. Gikuha ni Gabriel ang bata ug ang Lori duro gahalog ni Gabriel. I know kababata sila pero murag lain man. Nagselos ko guys.
Ahak jud. Valid raguro nino or nitukar na pod akong pagka-abnormal. Sa mga itong ipasulod ni Gabriel silang Lori ug ang baby nga sige gihapon og hilak. Kaloy sa bata nakadumdum ko sa akong pagumangkon. Sos nalimtan na jud kong Gabriel. Mga 1 year ka pinaguro tong bata akong dili ko masayop. Cute ra ba kayo? I never imagined Gabriel to be this soft to a kid. Kagwapo sa kagwang while gisayaw sayo ang bata. Si Lori kay feel at home kayo. Kanabitaw nga anad na sa balay nga gisudlan niya. Samot akong kasapot nga thinking nga nadala na ni Gabriel si Lori sa iyang apartment. Dili jud nako malikayan nga magmugot. Akong gisinyasan si Gabriel nga manawag sa ko sa balay. Nananghid yun lang mama nga dili ko kauli sa balay. Dili na ko biyaan si Gabriel oy. Kuyog ni Lori. Basig madala ni sa kauwag ning tawhana. Yawa na jud dayon. Basta dili jud ko mahimutang. Something is wrong jud. Bantay lang jud ni si Gabriel ba. Pagbalik na ko sa sala, ni kalma na ang Lori. Kinsa po'y dili mo kalmaan ng gasandig siyang Gabriel. Giyawaan jud akong utok. Gitaasan ako kilay si Gabriel kay basig nakalimot siya nga naapa ko. Best in walkout ang tago rabajud ko. Pero ni palayo ang Gabriel o gikamayan ko. Kalami sampalungon tawhana. Gisapot jud ko nga murag mabuak akong ulo sa kalagot. Then mayon si Gabriel, nga love, alira. Si Lori di ay akong childhood friend. Lor, si Mary, uyab na ako. Ni fake smile ang Lori nako. Yes, fake smile jud. Kabalo kay ko unsay fake smile sa dili oy. Ahak bayhana. Nihay na siya nako og nitando rapod ko. Kapoy makiplastikan. Leche. Akong ginahawag gabugat na. Gisapot ng babae. Lami na kaayo karamuson si Gabriel. Unya ahak pa jud kaayo kay ako mo'y naka-prepare sa lamisa kay gat talking pang duha sa sala. Dako jud kuroy problema bayhana. Giamong pa niya si Gabriel. Pero wala ko'y mahimo kay lisod pod og ingnon ako si Gabriel nga dili ko ganahan ni Lori. Naluoy pod ko sa bata pero dili sa inahan. Well ni hapon may yati kayo. Mura magpamilya ning si Gabriel og Lori. Gikugos ni Gabriel ang bata while gihungita ni Lori. Ahak jud. Mura kog viewer ni Landoa. Lami na kayo mamundak. Nawad-an ako ganas ako nakita. Ang mas gisaputan nako kay ako mo ay nakahugas sa plato. Pinaka-hate na kong trabaho sa balay. Ambot basta pahugason akong plato mura naman ko giyawaan. Ang Gabriel og Lori tuag sala. Gadula-dula sa bata. Gisapot kog taman langit. Bantay lang jud unya ni si Gabriel. Magsakit jud ang puson aning tawhana. Kay isa ra may kwarto sa apartment ni Gabriel, maong silang Lori na lang ang muhigda dito og sa sala ni Gabriel. Nibalibad pa jud ang Lori nga okay ra daw nga sila mo'y sa sala. Pabebe kayo. Wala jud nagunahuna nga naibata siyang kuyog. Wala man siya gihimo nga dautan ako, pero galagot jud ko niya. May gali na extra foam si Gabriel. Okay ra pod bisag sa salami. Then miingon si Gabriel nako, nga kabitayan man imong si Modlove. Tubag ko niya, nga hilom, gisapot ko. Gisapot na ha pero perting halog nako ni Gabriel. Lami man jud siya halugon. Then mitubag si Gabriel, nga sen siya nagod. Lisod pod og paulion nako silang Lori. Dili ka maloy itong bata. Mitubag ko nga maloy ko sa bata pero dili sa inahan. Ayaw ko labda Gabriel. Then mitubag siya nga sapot man jud. Himo na lang taga to abe. Ako siyang gitubag nga yawa kay ka Gabriel. Mukalit palang nagawa si Lori. Then mitubag siya. Dili lagi na. Kaisar bitaw. Diribi at tamayo. Quickie lang god. Dari jud ko sa quickie ni Gabriel mo bilib. Ahak jud kayo. Nakausan ni nako sa balay bisag na silang mama. Wala na ihubuanay oy. Nadala jud ko sa amaw maong gikapoy kong ipit-ipit sa kuntingog. Ahaka jud. Dako kay ngisi ang amaw paguman. Kalami isag paon.
Then mayon si Gabriel nga naa na unta ni sulod love. Modyo na iyang sige gisulti pagkahumana mo. Open na kayo siya nga ganahan na kay siya nga magkaanak sa kuha. Well, willing and ready naman po ko. Pero ambot ba? Wala pa man ko na boros. Dili pa jud siguro panahon. Pagkaugma kay Sabado man, gatambay ra gihapon ko sa apartment ni Gabriel. May gali na dalag explanation si mama. Ginan ako nga bantayan ako si Gabriel kay naay babayi nga gakiat-kiat. Dili jud magsilbi ning kahimtanga oy. Magkadugo sa mi ay ha niya mailog si Gabriel. Ka-harsh sa kagwa. Maayo man jud pod muluto si Lori. I will give it to her. Dili pareha na ako nga talag sa jud magluto. Prito pa jud sige. Bala siya oy. Manang siya may tigluto og ang Gabriel malipay kayo. Kalami bubuan o gininit. Denangutan na si Lori sa kuha nga Mary, unsa pay sige ni maglutoon? Lami kay siya tubagon og ikaw mo'y akong gusto lutoon. Pero mitubag ko niya nga dili man kay ko hilig magluto-luto. Then mitubag si Lori, hala, mao ba? Hilig ra ba na mukaon si Gabriel? Ambot ba og unsa basta lahi man akong pagsabot sa word nga mukaon. Mura magnaay laing meaning. Nasiplatan nako ang pagngisi ni Lori. Ahak jud bayhana. Olbo akong kaspa niya. Mitubag pud ko, nga bitaw, hilig jud mukaon si Gabriel. Taga-adlaw gali with additional snacks pa na. Then mitubag si Lori nga, ganahan nag-experiments Mary. Nisamot og taas kong kilay. Letche bayhana. I smirk, basig kaingon siya butan kong pagkababae. Mitubag ko niya, tinood jud na Lori. Experimentalist jud kaayo si Gabriel mao nang satisfied kay kuniya. O gitalikdan nako siya. Letche bayhana. Confirm na ibog jud to ni Gabriel. Gigawsan nako ang Gabriel o gihapak jud dayon siya nako padul nako. Nakuratan ng kagwang. Ako siyang giingnan, tug-an nako og tinod Gabriel. Naay nahitabo ninyo ni Lori. Dili jud kaha imuhan ang bata. Tug-an og tinod ha, kay kaila ka nako. Basig mayawaan jud ka nako. Mitubag si Gabriel nga, unsa guna Mary? Sakit nimong maghapak eh. Ako siyang giingnan, yawa ka Gabriel. Tug-an diha jud. Dugay-dugay ni tubag ang Gabriel. Samot ang kasapot. Then maingon siya nga first sex nako si Lori. Ahak jud. Mora kog nabungol sa nandungog nako. Kaiyakon ko pero wala may nitulo. Basta gilagot ko. Gisampalong nako ang Gabriel jud. Na siya kang buang wala niya gi-expect oy. Nawala iyang pagkapulis kay wala siya kabantay sa akong kamot. So ako siyang gingnan sa imuhan ng bata niya na makak pajud kang yawa ka. Mitubag si Gabriel kapataka lang jud ka. Ingon ko nga first sex nako siya. Wala ko nag-ingon nga nag-sex pa mi hangtod karon. Wala ko siyang gingnan. Basta, yawa dyan ni Moy, muli ko, leche. Sa moto nga may walkout ko, ikuhan ako mga gamit. Bisag ganahan na kay ko nga mamundak pero wala na ko gihimo. Naapabaya ko'y konsensya kay natulog ang bata. Ang Gabriel gasunod na ko. Dili ko hanat og tingog kay basin makamatalig ang bata. Nanguta na siya nako. Asa man ka? Mulakaw na pud ka? Ako siya gitubag, ngayawa ka. Ayaw jud pagharang-harang diha kay basig masumbagan jud ka. Nakita na ko ang Lori galili na mo. Tungta na si Gabriel nga, asa naman pud ka? Mawala na pud ka? Layasan na pud ko nimo. Ang Gabriel mura giyawaan. Suko kay nawong pero dili jud ko niya madalaan ang kaisog niya. Ako siyang giingnan, nga dili kakabuot nako asa ko padulong. Then mitubag siya, nga uyab ko nimo Mary ha. Uyab ka na ako. Ug ako siyang gitubag, nga uyab barata. I'm not your property, Mr. Gabriel. Then mitubag siya, nga yawa agad ni Mary. Ako pa siyang gitubag, nga yawa jud. Letche ka. Then mayon si Gabriel sa kuha, nga ayaw jud ko hagitag layas-layas Mary. Magsinalbahis jud ko. Ug ang Gabriel giyawaan jud. Ahak tawhana kay gibira ko. Gidala ko sa kwarto o gilakan ko. Kayawa jud.
Nisamot akong kasapot sa kagwang jud. Ambot noon sana sila sa gawas basta kay giabrihan ko ni Gabriel gabi naman. Haggard og nawong tawhana. Ako kay fresh kayo. Abi niyag pa-stress ko nilang Lori. Dan maingon si Gabriel, nga nahuwasan nakasapot nimo. Wala na silang Lori dire. Wala na ko siya tingyoy. Busy kog butang og night cream sa akong nawong. Dan maingon si Gabriel, nga high school pa man to nahitabugod. Kausara jud to. Bunga ra to sa kabatan-on namo ni Lori. Na curious lang mi ba? Ahak jud tawhana. Na curious man sad ko pero wala na ko himua. Siya ra joy nakabuak na ko. Latcha. Dan mayon si Gabriel nga dili jud to nako anak Mary. Bisag patyon pa ko nimo. Dan may tubag ko nga ayaw ko hatagig idea Gabriel basig mahimo kong kriminal karon. Ningisi man ang kagwang oy. Gibira ko o gihalog. Ahak jud. Dan mayon si Gabriel, tug-an na lang kung nagselos ka. Ayaw patakag panampalong be. Gitaasan ako kilay ang kagwang. Gisikon ako kay ang kamot sige nagikapikap. Diri ra budget ko maluya. Dan maingon si Gabriel, ngayatia jud ni moy. Aksyon mambutag ka balaka basta masuko ka. Kalit rarabakag kawala. Dan mitubag ko, nga mawala jud ko sa imuha Gabriel kung pataros-taros ka. Niambot kay kaning Gabriel pod kay murag alimatok. Sige na magpanupsop. Moto, nga tukhang again. Best performer as always ni si Gabriel. Makawalag kusog. Sa moto nga nulian na pod ko. Ikaw ba di ay sigig mabubuan? Si Lori di ay kay gipapuyo ni Gabriel sa isa niya kay igsoon. Nakasabot ra pod ang ate niya. Doro galig katawa sa pagkahibalo niya sa rason nga nakahawa ang Lori. Naloy ko sa bata. Nakonsensya biapod ko. Pero murag okay ron po sila dito sa sister ni Gabriel. Kaya lagi nakadesisyon naman ko nga magpaburos ni Gabriel ni adto kog OB. Gapa-check up ko nga nung hangtod karon wala gihapon ko naburos nga sige man mig perform ni Gabriel. Og nahugno ko sa gisulti sa OB nako. Siya nga Mary, naakay polycystic ovarian syndrome. I remembered na kaiyak ko that time. I thought sakit siya nga pwede na ko ikamatay. Pero gi-assure ni Doc nga dili siya kadtong ikamatay. PCOS is a syndrome wherein maglisod og produce og egg cell ang babayi mong dili kay siya dugon. Makure mo po siya basta naa lang kay healthy lifestyle. Nahugno ko kay basig dili ko maburos nga ganahan ra ba jud kay na si Gabriel. Nagproblema ko unsaon ako pagsulti si Gabriel bahin sa sitwasyon nako. Na-bothered kay ko sa akong sitwasyon. Akong college best friend akong gitawagan. Gisulti nako tanan siya. Kaila naman pud to siya ni Gabriel mao gali ni tabang pud siya tago-tago namo sa diha. Best friend jud mi kay parehas mig panguto. Ang suggestion sa butan, sigihon lang jud daw namo jog-jog ni Gabriel. Siya ro daw og dili ko maburos. Okay, masunuring bata man jud ko, mao jud po'y ginahimo namo. Mga mid-October 2020, nadawat nga request si Gabriel nga mo-appeal sa training staff adtong training center niya sa diha katong wala pa siya nagpa-transfer. Special request daw to gikan sa taas bisag 1 month lang. Syempre nag-uol ko pero gisabot sad nako ang trabaho niya kay according pa aning akong igsuon, dili daw maayo mo balibad o mga inana kay naaman sila gitawag nga seniority. Gabriel even asked me about it kung unsa akong opinion. Dili ba po dali ang 1 month nga lagyo mo sa imong uyab. Nangutana si Gabriel sa kuha nga dawaton ako ni Love. Ako siyang gitubag nga ikaw imuha man ang desisyon. Pero sa tinuod lang ganahan ko moingon nga dili siya moadto. Ingon si Gabriel sa kuha, okay ra nimo nga maglagyo tag usa ka bulan. Mitubag ko nga, okay Roy, isa raman po na kabulan. Dali ra kaayo ang panahon. Mingon siya nga sure ba? Mitubag ko gilagi. Og tuod man nilarga si Gabriel. Sa adlaw nga mogika na siya naningkamot jud ko nga dili mo iyak. Pero akong dugahan gabugat na. Nihapit man na siya sa balay ay ha mo lahos. Kadlawon to siya ning gikan as always. Ug mingon siya sa kuha, nga isar ko kabulan nito Love.
agwantaha sa tagamay. Trabaho manggod ni. Sorry jud kayo. Ito bago niya nga okay ra manggod Gabriel. Laban ra jud tani. Ayaw jud pang babae dito ha. Wala na jud kay balikan dere. Mitubag siya. Unsa gud na oy? Mora man na sige nimo hunahunaon. Ay hag Gabriel bahala nagnapa silang mama og papagalantaw. Hapit na jud mo tulo kung luha mo ang gipalakaw na dynacos siya. Huminga siya sa kuha. If ever na kay gusto isulti nako, don't hesitate to call me ha. Ayaw jud ko i-Black Mary. Nakatawa ko isulti niya. Naniguro man tawhana. Ako siyang itubag nga ligibos. Well, kita na ako palayo ang sakyanan ni Gabriel, duro pod ko giyak. Leche. Dili jud nako mapugngan akong kaugalingon. Wala pa gali isa ka oras nakagikan si Gabriel pero gahuot na kundughan. Gimingaw na ko sa kagwang. Lahi ra manggud to nga naara siya sa station kay duol ra adtuon kung mingawon ko niya. Mga first week maoy lisod nga adjustment namo, samot na nga talag sara kay may magkontakay. Mura man pud siya nag-training oy. Bisag si gabi dili kay siya kakontak nako. Maong nakapangutan ako ni ate kung unsa joy naaan ang training center. Ingon ako ate, nga normal ra na be kay naa man siya training center. Busy manggod pud na sila sa lectures ug combat demos. Mo nay explanation sa akong ate. Pero kay civilian man ko gunahuna, naglisod ko sabot sa sitwasyon. Ang kamingaw nako niya dili jud maparog. Malipay nako nga matapos ang usa ka adlaw kay pasabot ana hapit na siya muli. Third week na naglagyo mi. Didto na jud gikulira akong utok. Agi ra jud sa tag post sa Facebook niya ba. Dili man kayo na hilig og social media si Gabriel, mong ako mo ay mag-open usahay. Messenger noon bibo iya ha. Nilabay man jud sa akong wall ang usa ka tag photo siya. Naa siya'y kuyog nga babae. Pulis pod. Hawod kaayog dating oy. Klaro kaayog taas og ranggo. Nagtapad sila ni Gabriel while gahawid og papel ang babae. Medyo nagduko si Gabriel og duol iyang nawong atong babae. Wala joy pagka-social distancing mga tawhana. Sa mga comments ko na hudar, kinsa goy dili magselos ni aning mga comments nga bagay jud gihapon. Gabalik mong Gabriel, comeback na ba ni? Nagkita ra jud sila balik. Og daghan pa ang mga niletching comments. So base pa lang ato, nakakonclude ko nga ex da itong Gabriel. Samot og kalagot akong ginawa. Na-threaten jud ko honestly. Mong pagagabian na, gitagad jud nako si ate sila ha. Dugay ra ba jud nakauli. Hapit na ko na lowbat agig tinanaw og kokomelon akong pagumangkon. Nangutan akong ate, namali ka be? Mitubag ko nga, nako ipapangutan nate. Kaila ka nate? Akong gipakita ang crop photo adtong girl nga kuyog ni Gabriel. Tubag si ate nga, trainer po na siya parehas ni Sir Gabriel. Kay, murag classmate na sila. Mitubag ko nga, sure ba te? Mitubag akong ate, nga lagi, lami kinaglawas be. Daghan gali na ibog nga mga classmates na ko ana ni ma'am. Nisamot akong kalagot sa kong nipawan. Ahak jud. Lagyo rabami ni Gabriel basig madala jud to sa kainit si Gabriel. Ex para ba jud di ay niyang bayhana. Pagabot na ko sa balay kay dali-dali jud dayon ko i-charge. Dili man jud ko mo open sa messenger ni Gabriel pero adtong panahon na murag naa joy gahonghong sa kuha nga i-open. Halos GC ang naa sa iyang messenger. Wala na nako gi-open kay confidential na to. I-out na unta na ako kay basig mabantay niya ba nga na ay nag-open sa iyang messenger pero tunong man jud nga na ay ni pop up nga new message. Leche. Ang ex naman niya. Wala na ako gi-open ang message kay makita mang gihapon ang partial message niya bisag dili nimo i-open. Ang message kay, hello Yel, magunsa ka tomorrow. Wala man kay lecture no. Pakuyog ko sentro unta kay naa ko'y paliton. Gisapot ko sa message niya, nganong si Gabriel pamanjod iyahang ipakuyog. Ka-OA niya.
Motong gi-out na lang nako kay akong mental health mabuang niya. Wala na jud ko nag-online taman buntag. Bahala si Gabriel kay basig kung mag-chat-chat mi nga tuno nga galagot ko, basig maawayan nako siya. Pagkaugma kay na-text ang kagwang gikan paggabi. Siya, love, dili ka online. Okay ra ka? Ingon si ante nga naara daw ka sa kwarto nimo. Nakagibate. Natulog na ka. Text ko kung madawat na nimo niya. Mingaw na ko nimo. Love you. Akong gitextan si Gabriel mga alas 10 na to sa buntag. And based sa gichat atong babaye, walay lecture si Gabriel karon maong free ra siya. Ako siyang giingnan, nga morning, nagunsa ka? Pero sa kalagot nako nahuman na lang kog paniud to wala ka reply ang Gabriel. Gikagaw jud akong utok. Nagkuyog jud to silang duha og unsa kahay gihimo na. Yate jud dayon silang duha. Lamog nay nahuna-hunaan ako. Gangil ad na akong utok. Pagagabi adto mao pay pag-text og balik si Gabriel. Just imagine buntag ko nag-text pero gabi na ni reply. Mingon siya, nga love, sorry karon pa ko na bakante. Na busy jud ko kaginiha. Wala na jud. Akong utok gikulira na. Karon pa siya na bakante. Na busy siya ganiha. Let's siya. Dili jud siya mabakante kay gaigat-igat man siya. Wala na ko giambat iyang text og tawag. Gisapot na kay ko nga lami na jud makig-away. Ang gihimo nako, ga-shared post og my day ko og mga broken nga quotes. Bahala siya. Gi-off pa nako ang activation sa Messenger para makaingon siya nga dili ko online. I even posted my beach photo katong panahon nga nag-beach ming Gabriel with a caption, just a daily reminder for everyone that no man should let you feel useless and unloved. The world is wide. Go out and savor being single. After sa kong pag-post kay gapusot-pusot ang comments and chats sa kuha. Even si ate nanawag. How burakyat? Unsa na imong gi-post? Gabulag mo? Tubag ko sa kong ate, nga murag diha na jud padongte. Nangutana siya, ngano? Pag sure diha bibe? Itubag ko, ambot niya oy, didto na siya sa iyahang ex. Bahalag magbinuntagay sila. Ingon ako ate, nga pag-istoryahanay mo Mary, basig wrong send na po ng utok ni mo. Pero nalingon ko sa comment sa post na ako, chismis pa more. Ingon siya, hoy bayot, unsa ni? Kana juday, ayaw pailad anang mga lalaki. Ako'y nag-ingon, nga single and ready to mingle na kayots. Tara shots. Kasayang baye, pero sagdi lang, daghan pang lalaki. Supportive pod kayo ang mga friends sa akong kabuang. Balag makabasa si Gabriel. Yate siya. Mag-ipon sila sa iyahang ex. Abi niya gulay laing maipog na ako. Kaya lagi Friday man tong adlaw na tunong pod nga birthday sa mong kauban. Nang invite siya nga didto manihapon sila ha. After na mo makakaon, wala din mi kalakaw kay ulaw sad og molakaw mi diretso. Mo nang gatambay-tambay pa jud mi og hapit na may alas 10 na kauli. Tulog na ko diretso agi sa kakapoy. Wala na nako gi-check ako ang phone. Bahala na si Gabriel. Matulog kog malinawon. Pagmata na ko pag-ugma kay nakatawa ko sa post sa akong friend gabi. Gitag manggug ko niya. Among mga pictures with a caption nga celebrating our Mary's singlehood. Taros jud kay bayhana. Abi ko ga-joke ra to siya gabi nga mag-post lagi daw siya. Gitinuod man jud ay sa babae. Gi-check na ko ang messages nako og bisan isa walay gikan ni Gabriel. Basig na busy na jud to siya adtong uyab niya. Kay Sabado man o gusto nako malingaw, gikuha nako akong pagumangko na gidala sa balay. Pagkalihok ka na jud kayo. Bantayan ra ba jud dapat kay feeling kabalo na siya mulakaw. Dayon nag-swimming mi sa gamay nga pool niya. Balik ko sa pagkabata. Agi sa kalihok niya nakatulog mi sa sala. Nagpatong ang bata sa kuha. Iyang ulo kay nasa kondughan. Mamanggod na iyang favorite nga position. Gihalog siya nakog ayo kay basig mahulog. Wala arabadyoy ikapuli. Mga alas 2 sa hapon nakamata ko. Gigutom na kayo ko. Pero nakuratan kay ko kay pagmata nako kay si Gabriel man mo'y una na kong nakita.
Abi kong nagdamgor ako ba? Pero si Gabriel judi ay kinilihok man. Poker face raman kagwanga. Wala jud pahiyom. Wala jud kuro ganahi makakita nako. Naalagi ka? Una jud na kong pangutana sa iyaha. Dugay ni tubag as usual. Mao man na iyaha basta gilagot na. Dugay na mutubag maong kabalo nako nga galagot na jud ni. Kung galagot siya, mas galagot ko. Magunsa man ka diri. Mao na siya kung gipangutana niya. Katindugon unta ako aron komportable ko sa posisyon nako, pero natulog pamanggod akong pag-umangkon. Basig mag-iyak, gikunutan ko sa kilay sa maw. Murag lamig kilay nga baga raba. Nangutan na siya sa kuha. Noon sa naman pud ka? Gahapon ra ko sigig text og tawag nimo ha. Mitubag ko nga, wala man god. Gikapoy ra ko. Magbuot day ka nga dili ti ka replyan. Mitubag si Gabriel nga, undangi ko anang gikapoy nimo ha. Kay last time nimong ingon nga gikapoy ka, nakigbulag ka na ako. Mitubag ko, ikaw guro gusto na makigbulag na ako. Ug mitubag si Gabriel nga, nganong ako man nga ikaw manang mokalitra. Tubag ko nga, ako na pud imong pasanginlan, ako na puy sadan. Dahil mitubag siya, nga kinsa pa man di ay lain. Lisod pod og ako nga igo ra ko na narbaho didto. Dayon ikaw mo kalitrag kawala. Mutubagon ta ko pero timing pod ni si mama mo abotoy. Dili pod ko ganahan nga makabalo siya nga galalis ming Gabriel. Giimbitar niya si Gabriel nga mukaon og linatikan nga saging og kamote. Si ate kay gikuha iyang anak sa kuha. Mingon akong ate nga pag-istoryahanay mo bebe. Unsa na pud nang kabuang nimo. Mitubag ko nga wala mangud ko'y gihimo. Then mitubag si ate nga klaro kayong naa. Dili na mauli diri kung wala. Spoiled kayo ka. Timan dili ka gwapa. Mailisan ra kag dali. Sa kagwapo ana, mabiyaan jud ka anang batasan nimo. Litanya sa kong igsuon. Gisapot noon ko. Nigana akong insecurities. Nagtapad mi ni Gabriel nagkaon. Wala na siya nako akatahi. Duro ra jud kog kaon bahala siya. Nangutan na ang mama nganong niuli lagi si Gabriel. Ug nakuratan ko sa tubag sa kagwang. Mingon siya nga mananghid unta ko ninyo te nga ikuyog na ako si Mary sa akong gitrabahoan karon. Mga 1 week kami dito te. Mobalik naman pud ko sa station. Yati tawhana. Magunsa man ko dito. Ako siyang gisipatan. Nabuang naman jud ko rin tawhana. Kabalong na ako'y trabaho. Then mingon ako mama nga 1 week na lang manday unta Gabriel. Nganong ikuyog pa man nimo ning bataan. Mitubag si Gabriel nga dili nako kaagwanta te. Nabuang kas tubag ni Gabriel. Wala jay ulaw. Si ate durog katawa. Naulaw kay ko sa tubag ni Gabriel. Mobalibad unta ko pero ang kamot ni Gabriel gahikap na sa paana ko. Ahak jud tawhana. Unang pagkalunes, nag-file kog 1 week leave pero gidismiss akong amo kay mag-work from home na lang daw ko. Which is a good thing for me. Half day ra nakuha ni Gabriel ang need nako nga papers para makalusot ko sa border. Gipasagdan na siya nako nga mag-prepare sa papel. Iyaha bitawng desisyon eh. Hangtod karon wala pa jud may klarong tingganay. Usahay rami magtingog kung naaray ipapangutana. Sa pagkahapon sa Lunes, nakagikan nami. Whole night jud ni nga mag-drive si Gabriel. Natulog ra ko, bahala na siya sa iyang kaugalingon. Nakamata ko kay gihabulan mananiyag sa rong akong legs. Ingon siya, nga gihabulan rati ka ha, basig manipa ka.
Depensa ni Gabriel kay gisipatan nako siya. Ako siyang giingnan nga chancing ka, latche. Itubag si Gabriel nga, di chancing na, katulong nagbalik, ayaw sa ako awaya. Nipiyon na lang kog balik, ikatulgon pa jud bitaw ko sa tinuod lang. Pagabot na mo, kay abi kog didto mimo diretso sa training center. Didto man di ay atong murag apartment nga girintahan niya. Same ra gihapon sa diha. Narabaw jud ko'y bad experience diri. Abi kog matulog pa siya kay kapoy biya og drive og 10 hours, pero gailis naman na siya sa iyang uniform. Ug ako siyang gipangutana nga di ka matulog sa. Ito ba siya nga dili na. Napa ko'y lecture tiwason. Mag-prepare pa ko para ugma. Tulog sa diha. Padala ra kog pagkaon ni mo dire. Ayaw og gawas-gawas sa kay wala ka nasayod pa dire. Muuli aradayon ko. Ug mitubag ko, nawat ako. Excited ra jud ka makakita sa imong ex. Ni kuno tang hagtang niya, pawala-wala pud amawa. Abi niya wala ko kabalo. Mitubag siya, si Catherine. Ako siyang giinag ambot nimo. Mitubag si Gabriel. Oo, ex na ko siya. Dayon, mitubag ko nga, dayon, pagbalik mo, let's check ka. Mitubag si Gabriel, nga nitukar na jud ka. Himuan na pud ko nimo og sala. Unya na ta mag-istoryahanay. Hapit ako malate, behave diriha. Gitalikdan ra na ako siya. Nihalok pa na siya sa kung ulo ay ha nilakaw. Og minga si Gabriel, nga ugma na nato na istoryahan nang nakasapot si mong utok. Ayaw lakaw ha, daghan kong mata na drimeri. Dili ka kalaho sa border. Istoryahan ti kadaan. Love you lang ga. Bahala siya siyang kaugalingon. Natulog kog balik kay gikapoy ko sa biyahe namo. Nakamata ko sa paghigda ni Gabriel. Gisikon ako kay ni Dot man nag-ayon ako. Pero wala di ulaw kay mamira pa man dyan. Ako siyang gingnan nga init kay Gabriel. Giigang ko. Palayo na ako. Mitubag siya. Nanginit ra ka kay tapad ta. Ayaw sa og minalitabe. Patulgas ako. Og ang amaw gihimo niyang ugnan akong dughan. Ako siyang giingnan at dili ko kaginhawa Gabriel. Leche. Ito pag siya, nakadyot ragod. Mo di ay maayo kayo ang tulog sa imong pagkumangkon dire. Pumuta man sa akong saputon. Ako say baby ni mo karon samtang wala patay baby. Nahilom ko sa gingon niya. Yati tawhana. Maayo man jud kaayo mo gamit og istorya ay. Ipasagdan na lang nako siya nga natulog sa niadto nga posisyon. Then kining Gabriel na mukha og kadlawon. Gimingaw ko no siya. Mawang ending gadyug-juganay mi. Mao jud ni ending na mundo ha. Basta maduol na ning tawhana, mura kog yawaon sige. Energetic ra ba jud kaayo. Dugay mahuman. Latcha. Ang rason niya, dugay kuno na ipon. Kidala raman guro ko ani niya kay pagawsanan. Nilet siya na dyan. Dimingon siya sa kuha, nga di ba nag-ingon ko nga mo text ka kung nakay pangutana. Gahiag uloy, dili man kasabot, yama-yama niya. Ug ako siyang giingnan, hilom diha, pa-blind-blind pa ka. If I know nalipay ka nga nagkita mo si mong ex balik. Pagkuyog mo oy, niandar na pod akong kamaldita. Mitubag siya, nga nalipay bitaw, dayon unsa may problema na. Nisamot akong bakukang sa utok. Letche jod tawhana. Mo ako siyang giingnan, nga pistot manday ka. Kuyog niya kay didto manday ka nalipay. Ang amaw gingisihan ko. Mitubag siya, ngatugan kong nagselos kang madam, dili nang pataka rakag pasangin. Tara, uyog ta sa training center. Ayaw lang paglaroy-laroy dito ha. Sa motong wala na jud ko nagpabebe. Gadali-dali judayan ko gilis. Gapaseksi ko kay maulaw sad ko mo kuyog ni Gabriel nga murag maid niya. For sure,
Daghan ang nagka-crash ani. Pag-abot na mo kay pagkadakua man day sa lugar. Tamingon siya nga diha may sigig jogging love maong hanginan ko. Wala ko nitingog siya ha, busy kog tanaw sa gawas. Daghan pang giyama-yama ang Gabriel mura jud og tour guide. Nidiretso siya atong isa ka building nga daghang mga police trainers. Medyo naulaw ko. Na-awkward ba? Then mingon si Gabriel sa ko nanalaw man ligita. Gisura ko sa amaw. Umitubag ko, nga kulbaan na ko Gabriel. Ayaw pag-assume diha. Pagkanaog na mo ang mga mata nasa mo kanipod si Gabriel walay ulaw. Mohawi jud sa hawak na ko. Mauli ginang niuli. Gikuha ajuday niya. Yawit adtong usa ka pulis nalimot ko sa ngalan. Wala jud kiagwan taligi ni si sir. Bantog ragi ulian jud. Napunog sora si Gabriel ug ako kay gihilomara. Ismail ginagmay bisag dili makita kay nakamask. Ug gibiyaan kong Gabriel dito ug gipakuyugan kog usa ka pulis aron na ako'y makaistorya. In fairness tabian bayhana maong nalingaw ra pud ko. Napamanggod daw combat lecture si Gabriel. Curious ako pero bawal man daw ko dito. Pagkaudto kay nagdungan kog kaon nila. Naulaw jud ko kay ako ray nalahi dito. Basin makaingon sila nga kuyog baboy kong Gabriel. Siya na nagkuha sa kong pagkaon kay maulaw ko mupila. Nagkakuyog mi sa table at tong mga kauban niya. Medyo familiar na ko tong uban. O kong gipangutan na siya nga familiar lagi ni sila Gabriel. Pagtanaw na kong Gabriel kataw-unon man siya. Umitubag siya, "Nunsa ka?" Ug ako siyang giingnan, "Nunsa ka?" "Katawali ka." Umitubag si Gabriel nga kuyog na ko ng uban adtong unang nagkita taba. "Kadumdum ka asa ta nagkita, madam?" Dalasura man ang pagkasulti ni Gabriel. Murag amaw. Umitubag ko nga nalimot man ko. Umitubag si Gabriel nga sure oy, ikaw good, ipadumdum maranako niya. Ahak yun ni si Gabriel. Namula ko sa kabuang niya kay basig nakadungog ang mga kauban namo sa lamisa. Hapit na minahuman og kaon og sa dihang maapoy pag-abot ni Catherine. Kung gwapa man gali siya sa picture, masamot sa personal. Karang dili ka mag-expect nga police day siya. Wala na akong self-confidence kay nagkaubos na. Angayan kay siya siyang uniform. Bagayon dito silang Gabriel. Yate, nasakitan na noon ko. Akong gitanaw ang Gabriel unsay reaction niya. Ang kagwang gatutok dahi nako. Nidoon si Catherine sa mong table. Nakita dyan nako ang paglingi sa mga ka-table namo dari nako. For sure kabalo sila unsay past ni Gabriel o Catherine. Huminga si Catherine nga, "Hi, ikaw si Mary?" Catherine di ay, friend ni Gabriel. Lami kayo ingon nga, friend ra jud. Gisiplatan ako ang Gabriel ug ang Gabriel gatutok ra nako. Gahulat guro unsay reaction nako. Ahak jud tawhana. So nag-smile rapod ko niya. Umiingon, "Hello. Yes, ako si Mary. Dugay na mga friends ni Gabriel." Huwasan jud si Gabriel karon. Medyo na-awkward si Catherine. Umitubag siya. "Oh yes, classmate me at tong ga-training pa me." Umitubag ko. Nadugayan naman day no. Maayo kay friends ara gihapon mo karon. Gi-emphasize jud nako ang word nga friends. Umitubag si Catherine. Nga oo. Mojo'y tugot sa ginona mo. Friends. Confirm. Wala pa ni move on. Gitasan ako kilay ang Gabriel. Siya pod kay poker face ra. Wala na ko'y nahimo adto. Lisod pod gawayon ako si Gabriel kay lagi wala pa ka-move on niyang ex. Nilakaw din si Catherine. Nihapit ra siya sa mong table para makigila-ila. Unang-utana ang Gabriel, unsan man pod nang yunhon ani mo? Nidoko ko. Lisura po na sigitag ka-insecure oy. Natawo na lang unta kong gwapa kayo. Mitubag ko.
nga wala man. Ug mitubag si Gabriel, nga ingon sila kanang wala daw sa mga babayi kay naa daw na. Tinuod? Nahilom ko, lisod po og moingon kong Gabriel nga na-insecure ko. Patyo na lang ko niya. Dili jud ko mutugan. Ug ako siyang giingnan nga wala lagi. Ug nangutana si Gabriel, sure ka? Itando ko siya after adto kay giingnan ako siya nga muli sa kadyot sa apartment niya. Dili pa unta mo sugot ang unggoy. Giingnan ako nga naa ko'y ipasa nga report. Wala na siya nahimo. Ipatod ra ko niya kay naa pa man siya lecture. Then mingon si Gabriel, maghimo og report ra. Dili mag-impake og mulayas. Mitabag ko, nga dili lagi. Wala man jud kay plano mula ko oy. Katapol, lisod ra ba ang paglabang sa border? Pag-abot na ako, gitawagan din ako si ate, bahalag na pa siya'y trabaho. Lumingon akong ate, nga nanawag man ka, kumusta man ka diha? Itubag ko nga, ate, normal ra ba ning sige ko ka-feel nga 3/10 sa mga babayi nga nagpalibot ni Gabriel? Itubag akong ate, wow, coming from a super confident sister, non sa noon po day ka? Itubag ko nga, gwapahaman day aning ex niya no? Duro manon siya katawa sa kong gisulte. Umingon akong ate, nga nakita na mo? Yan pila pa man kaliguan imong himuon ay ha ka maka-level niya. Ahak dyan ni si ate kay walay tarong ka istorya. Ako siyang giingnan, nga let siya mga ate oy. And then mitubag akong ate, nga panguyab pagwapo be. Ang maayo bitaw himuon ni mo be pag tinarong si imong pangutok. Katawa na po siya gayo. Then ako siyang giingnan, nga bulagan na lang ako si Gabriel te. Yati kayo sa akong unahuna lagi. Mitubag akong ate, nga himua kung makagawas pa ka. Magpa-assign ka na dire sa tuwa bisag taga-diha iyang pamilya kung dili na seryoso. Utok gamita be, dili insecurities. Mitubag ko nga, lisura man ani oy. Umingon akong ate, nga sulayig pakigbulag niya kung mao jud nay gusto nimo. I hope makasurvive ka sa heartache. And I hope makauli pa ka dere. Duro na pud siya katawa. Ako siyang giingnan nga buang mga teoy. Umingon akong ate, nga oy day, huna-hunaon sa inaan nimo nga sige gibalikan ni sir. Mutubag unta ko nga sex. O akong giingnan akong ate, nga kagwapa guro na ako. Then mitubag akong ate, nga confident kayo eh. Basta ako alang, kay huna-hunaa sa nagtarong diha. Dili pod siguro mo sakripisyo si sir kung dili tinud-anay iya ha. Basta ikaw ra jud ang makadesisyon ana. Basta good luck kung makauli pa ka nga single dere kung makigbulag ka ana. Then sunod akong gitawagan kay ang college best friend nako. Kung nangutan akong best friend, nga na-feel threatened ka? Mitubag ko nga oo, gwapahaman. Mitubag siya, ex naman kahana niya. Kay nga nung nag-char-char pa sila gihapon. Mitubag ko, murag. Naniya na siya, nga murag. Murag wala, or murag naa. I-sure sa na diha. Then miingon ko, nga naglibog ko. Umingon siya, nga ayaw kalibog diha. Ang importante in love si Mr. Macho nimo. Ex na bitaw na, past na ba? Ikaw na'y present and hopefully ang future. Laban lang jud diha, bahalag magkinaunsa. Uran-uran pud ko nga hinuktok. For the first time gonhon na ako daan ay ha ko nagdesisyon. Og sa kalit lang nitingog ang cellphone nako. Notification sa Facebook. Nalisang ko sa notification. Gabriel is in relationship with Mary. Ahak. Gipublic na ni Gabriel among relationship. Na-post po siya sa akong wall. Nakakita akong mga friends. So may comments sila. Morning nagbulag. For real na ni madam. Sana all madam gipublic. Bisag si ate nag-chat na ako. In a relationship naman lagi status ni Sirbe. Ikaw may nagusob? Mitubag ko nga wala uy. Siya raan ate. Gikilig jud ko sa gihimo ni Gabriel. Let siya kayo.
Hawasan tanang gibati nako nga pagduha-duha. Then mingon akong ate, nga pag-change na po dihay, feeling gwapa jud ka kung dili ka mag-change status. Sumoto akong gisunod ang giingon sa akong ate. Yates, gikilig akong keks. Pagkahapon ni uli nagdalikyat si Gabriel gadalag makaon. Dako kayo ngisi tawhana. As usual, igat-igat gihapon mi. Mao na jud ni amuha. Kadyo trapod lagi siya kay wala pa sila na human dito. Humingan si Gabriel, ngantos ako. Balik karakoon niya. I love you. Paggawas niya sa kwarto. Ako siyang itubag. Nga thank you. Nasuko manoon na siya. Humingan siya. Mary, say thank you diha. Nibalik dyan na siya. Yayo siya na ko katawa. Abnormal jud tawhana. Pumingon ko, nga thank you lagi. Then mingon si Gabriel, nga ingon ko nga I love you. Unya, thank you di ay tubag ana. Pag mitubag ko, nga oo, masama day lain. Then mitubag si Gabriel, nga sa manay, tubaga di hagtarong. Nibalik dyan na siya o gihalog ko. Mura magbata tawhana. Nag I love you na lang ko gawa sa ilong. Kung nasa training center si Gabriel, kay trabaho pod ko. Wala pod ko ni gawas kay hadlok ko sa COVID. Moli na siya inigpaniudtog panihapon. Didto jud nako nakita nga busy jud ay siya. Dugay gali pod siya makauli ini gabi. Ug ako siyang giingnan nga dugaya pod nimo muli Gabriel. Ikaw may tigpalong og suga nila. Joke rato na ako. Ug mitubag siya nga napamanggoy lectures bisag gabi na. Trabaho pa man ko love bisag gabi na. Part na jud na mo galing gidala tikad diri aron makasabot ka nako. Ug mitubag ko niya, nakasabot man gyud ko nimo. Then mitubag siya, nga aw, mao ba? Bantog rag kalit ka nga dili makontak. Ikaw mo'y dili nako masabot. Then mitubag ko, na problema jud na. Then one night na event silang training center. Gidala ko niya. Medyo naulo ko kay dili biya na ko field iyang trabaho. Dili kay ko ka-relate. May gali na ako'y dalang dress nga medyo mubagay sa event nila. Dili baya pud ko ganahan nga mukuyog ni Gabriel nga murag katabang niya. For sure mag-abot na jud ming Catherine dito. Past versus present na jud mi. Then mingon si Gabriel nga sexy man kayo atong likod. Kilabtonon jud ni si Gabriel. Medyo close man gud ang atubangan sa dress pero medyo open ang likod. Likod ray labanay karong gabihuna. Din ako siyang gingnan nga gituyo na para likod ray panuhoton niya. Wala na lang siya ni comment. Nahotdan guro siya words. Imbis pugan ako kong buhok para ma-emphasize jud akong likod, kontra pud ning Gabriel. Dili na lang man daw mi mudayon kung dili nako lugayon akong buhok. Maong nisugot na lang ko. Dayon ni pwesto mi atong table dapit sunahan. Good thing is naa po di ay didto ang mga asawa at tong mga kauban ni Gabriel. Nara ko'y makachika-chika. Murag namong tanan ako may uyab pa didto. Lisod pod nga wala man guroy plano si Gabriel makigminyo. Ug wala jud ko na sayop. Kaya tagbo jud among dala ni Catherine. Taas jud bayhana nga bisag naka-heels ko taas gyapon siya nako. Ismile man siya nako. Yate. Magminal dita unta ni siya araw na ako'y ikarason nga dili ko ganahan niya. Ongoing pa ang program pero nisinyas kong Gabriel nga mugawasa. Nanawag manggod akong boy best friend. Murag broken hearted. Tinuod yun ang maayo kahit mo advice sa uban pero sa tong kaugalingon dili. Yalam-alaman pa intawon ako tawhana kay gamaoy man. After sa tawag mo balik noon ako sa venue ug sa dihang nakita man ako si Catherine sa kilid. Ambot ba na unsa ko nga niduol man ko niya. Hello ma'am. Tawag na ko siya ha. Wala siya ga-expect nga ako maoy malingian niya. Kumitubag siya. Ngoy Mary, ikaw manday na. Asa man si Gabriel? Mitubag ko nga ito ag sulod. Nalangot ako ipapangutana si Mohaba. I hope dili ka ma-offend. Kung nangutana si Catherine,
Unsa man na. Huwag ako siyang giingnan, napagyapon kay feelings ni Gabriel. I know ex kaniya. Dugay na nitubag si Catherine, abigali na kog dili siya motubag. Pagmingan siya, bilib ko sa kakalma ni mo Mary nga nangutanan nako. Kung kabalo lang siya nga nadakong lalis pa namong Gabriel ang about siya. Pagmingan si Catherine, o Mary, in love pa ko sa uyab ni mo karon. Pero kabalo ko sa sakit, dili na ako. Yatis. Medyo nasakitan ko sa tubag niya. Huwag misumpay siya, nga kung kabalo lang ko, nga akong paggawa sa training center mo ay makaguba na mo. Wala na unta ko ni dayon. Confident kay ko nga sundan kong Gabriel pero gatuig na lang ko dito. Walay Gabriel nga nisunod. Huwag ang masakit ana, pagbalik na ako dere, wala na ako siya naabdan. Nigawa siya dere kay iyahak ang gisundan. Sakit Mary. Tinood na. Nalipay ko pagkakitag balik ni Gabriel, pero mura gihapon ko gisampalong nga dili na pareha si Gabriel sa diya. Nana siya laing gusto. Tugay mi Mary pero wala ko niya gisundan. Pero ikaw nga dali ra kayo niya nakaila. Halos dili na siya mahimutang kung dili ka ka-reply bisag kausa. Ampingi siya Mary. Deserve niya ang tawong kaya siyang higugmaon sa taman. Ako pod may wala katingo. Lalumay. Abi ko sa drama ra mabasa ang mga niyadto ba. Naman juday sa tinuod niya kinabuhi. Pagbalik na ako kay si Gabriel tuwa na sa entrance sa hall. Nagkodol ko siya sa motman ko nga nahigugmay. Hiyati na jud ni. Daningon si Gabriel, dugaya man nimo. Dan mitubag ko nga nakita ming Catherine. Nag-talking mi gamay. Dan na siya, dayon unsa man. Mitubag ko nga ingon siya in love daw kayo kanako. Ug duro kog katawa. Dan mitubag si Gabriel nga confident man kayo ta madam. Dayon okay na ta. Gitutukan ako guys si Gabriel. Kagwapo sa amaw para sayangan. Unang utan ako niya, anong nagbulag mo? Curious lang jud ko balag sakit dawaton pero tinuod jud nga bagay silang duha. Mitubag si Gabriel, Mary, bisag unsa pa mo kakomportable sa usag-usa kung dili jud kamo ang gihimo sa Ginoo para sa usag-usa. Dili jud kamo sa ulahi. Ahak tawhana, gyapil naman si Lord. Kung ako siyang ipangutana, kunya, wala ka nagmahay nga wala mo nagdayon. Ito pag siya, nga sa una nagmahay, pero karon sakto ra po di ay nga nagbulag mi. Naaman di ay sa puton nga para sa kuwara. Ahak jog tawhana, kangisi tag-ahat. Ako siyang ipangutana, ngano ako man? Nikonot ang iyang agtang. Kung ingon siya ako man, dapat di ay lain. Yatis. Gikilig akong ilok. Kung ako siyang gingnan, ito bagag tarong ba? Umingon si Gabriel, kay ngano day madam, dili day pwede ikaw. Kulang pa jud ay Mary. Ug bitubag ko, nga dili man, nanobra nagali maong naglibog ko kung tinuod pa ba. Og bisag dugay-dugay na jud ni guys, dili jud ko makalimot sa iyang gisulti nako aning oras ha. Ingon siya, nga wala man unta ko'y gihimong butang para magduda ka. Nganong moabot pa man jud ana. So kadi ay nangita og lain. Akong kinabuhi Mary na adring lugar. Pero nakadesisyon ko nga mohawa kay kabalo ko nga dili jud ka mo kuyog nako diri kung hangyoon ti ka nga diri magstay. Wala diri imong kinabuhi. Dili nimo kaya nga malagyo sa imuhang pamilya. Maong ako mo'y mo-adjust para natong duha.
kapila ka nawala. Kalit lang nga dili makontak. Agis akong kahadlok nga mawala na jud ka. Nakadesisyon ko nga magpa-assign sa inyo ha, para mas makatuol ko nimo. Unsa pa may kulang di ay Mary. Ahak tawhana, wala ko katingog jud dayon. Seryoso man kayo ang Gabriel unya kay ako kataw unon manoon. Didto jud ko nakarealize sa tanang kabuang nako. Ako ra jud ay antaros aning relasyon namo. Ug tuod man, nakailan ako iyang pamilya. Nalipay ko nga dawat ko nila para ni Gabriel. Ni uli ming malipayo ni Gabriel. Ngon pa kong ate, nganong mahadlok man ko sa past ni Gabriel nga ako may present niya ug hinaot iyang future. Then pagka December 2020, first birthday sa akong nephew. Naghikay migamay sa balay nilang ate. Among relatives from both sides ni Anto. Bisag ang akong ex to ako yung sa kong kasin ug ilahang anak. Og dito na ako na-confirm na wala na jud ay ko'y feelings siya. Tinuod jud itong kanta nga I remember the boy but not the feelings anymore. Civil rami og tinagdan. Dili na po gusto magdumot sila. I am already happy and blessed to have Gabriel. Kaswerte ra sa kicks na ako nga naabot si Gabriel. Guwapo, lamig lawas og naay tarong trabaho. Garasya na jud kaayo ba. Pero dili jud kalikayan nga naatay mga paryenteng murag yawa. Naman jud naka-dare og sulti nako. Nga day Mary, kumusta naman ka? Naka-move on na ka? Malipayon naman silang Casey. Pertaining to my cousin nga gitraidor ko. Chismosa jud ti ko lang ay. Ulahi goro ni sa balita about namong Gabriel. Then ay miingon, nga naa naman dunay uyab si Mary. Police po daw. Na, kanang pulis nga daghan man nagbabaye. Makaduhaan jud kaday. Lami asag paon lagi. Gabaan jud ko. Motong gipasagdang na lang nako siya ay. Dan mitubag ko, nga depende ra na sa tawot eh. Kaya nga no di ay imong bana pulis da ito, na mayiman gihapon. Nasuko manoon siya nako. Bahala siya oy. Akong ate kataw unon sa akong tubag. Ngano kung hilig siyag chismis, himog isyo eh. Abi guro niyag dili ko motubag nga best in recitation ko. Lami po biya sa pamati usahay ng makatubag ta. Nalit man ugabot si Gabriel kay na pa siya gitrabaho sa station. Dili pud ko mamugos kay trabaho man. Bantay lang dyan yung mga chismosaha inig mo abot na ning laki nako. Mga 11 kape na ay haniabot ng Gabriel. Ahak jud sa tao. Nakalimot guro siya nga children's party. Nag-black t-shirt ang amaw. Ahak, kalami sa mga bukton. Fit kayo siya ha. Napaydugahan nga gauna. Ang ahak gadalag cake, pasip-sip jud kayo. Gas shades pang amaw. Samot kalami. Amang mga bisita ang Gabriel mo ay gitanaw. Kisay dili nga late pa, mura pag model galakaw. Except sa gidalang cake ug motor-motor nga regalo. Gisiko ko ni ate nga tagbon si Gabriel pero wala ko nito. Baga na kayo nagnaong si Gabriel mong dili na kinahanglan nga tagbuon pa kay dili jud na maulaw mo sulod. Akong brother-in-law mo ay nitagbo. Kay feeling gwapo man jud ko, gahulat ra kong Gabriel nga moduol. Pagduol jud sa amaw, nihalog dayon ko eh. Mamatay jud sa kusuya ako mga chismosang paryente. Mag-fiesta ming tanan. For sure, mabuang na po na sila libak later. Bahala na sila eh. Sumotong gitawag mi nilang mama para mag-picture-picture. Biran ako ang Gabriel para makaapil. Nakita dyan ako siyang nawo nga nalipay siya. Umiyan siya. Salamat love. Abi kog tama na pud kog tan-aw ninyo. Nismal ra ko niya. Kadrama sa amaw. Wala jud guro siya gi-expect nga appeal siya nako. Nakadumdum ka atong panahon nga gikansyawan ko nila kay dapat naa daw tapad nako pag family picture me. And right now, I have Gabriel beside me. And I am happy. Dako kay ngisi ang kagwang while gahawid sa kong hawak. Mura jud og natukar.
Si Gabriel nasagol sa tipok sa ako mga igagaw. Actually, naapod mi upat kay agaw nga puro pulis so unom sila tanan sa pamilya and hopefully ikapito si Gabriel. Ila day silang tanan maong nagka-click dayon. Ako po kay giayog pangutana sa akong mga friends. Mga aha kayo. Pagsulti na ako unsay sinugdanan na mong Gabriel, bergatla kayo. Taga mo istorya ko sigig paniyagit mong sige mig makasabaan. Hugyaw man syud kayo. Dayon bayot, lami jud kayo na no. Bayot day among tawagan kay mga bayot nan migala. Kumitubag ko, unsa pumandi ay, og duro na silag paniyagit. Dayon Dax, mabuang ko sa mga pangutana dyan. Actually, ako na lang mo'y dili paminyo. Abigal ina mo nga ako mo'y kinaunhan magminyo pero kahugyaw sa panahon kay ako naman nooy naulahi. Ug mitubag ko, nga Dax bayot, solira pangagi. Kabuangan dyan ako ng mga friends na ako, durog pangatawa o gipangkilig sila. Igo dyan mga hapon kay nanguli na mo mga bisita except adtong mga naglami pag-inom. Kauban ang Gabriel, sige nagkatawa ang amaw. Malipayon man kayo. Akong friends kay nanguli na pod maong nitabang kunuhay na lang kog panghipos. Ugbingon akong ate, nga nikalit man og kabutan be. Ahak jud kay ni akong ate. Mitubag ko, syempre. Then mingon akong ate, pa-impress. Mitubag ko, hilom oy, ug duro na siya katawa. Mga 8 kape na dito na humanog inom silang Gabriel. Ang kagwang murag iring na sa kahubog. Makatindog pa man pero murag matumba anytime. Mao nang gipakatulog na lang ni mama sa kwarto nako. Nakatrapo ko niya kay bahog ilimnon. Bahala gubog siya, gipaili sa nako kay na, biyaan jud siya nako. Sige ra bagtabi na about sa una namong kita. Nagkatawa lang ko kay ako may hubog atong panahon na, unya karon kay nabali naman. Then ingon siya, may gali sa akong sakyanan ka ni tambay at tulog. Yawit sa hubog, gihukasan na nako kay giigang ang amaw. Kumitubag ko, nga mao may duol maong dito ko. Kumitubag siya, nga sakto ra imong desisyon, ayaw nagkalitog lakaw ha. Ayate, lisod, kayo ka pangitaon jud. Unang utana ko niya, imo day kong gipangita. Mitupag siya, nga wala, ahak jud tawhana. Then mingon siya, nga abi man akog okay ra ka. Yate, wala man day ka ni uli. Hadlo ko kay basig na kidnap ka. May gali na kontak na ko imong ate. Ayaw na to himo ha. Kung mag-away ta, ubalhin ra ko sa pikas kwarto para dili sa ka makakita na ko. Ahak jud tawhana. Gikilig man noon ko. Leche. Lami din ning hubgon kay honest man kayo. May gali dako-dako akong kama maong nagtapad mi. First time ni Gabriel nga makatulog sa mua ha. Ako biyay mosulong sila ha. Pagkadlawon gibatig kauwag ni si Gabriel. Naulian naguro pod kay perte namang hikap-hikap. So ang ending, jug-jugan sa kadlawong dako. Adlok pa ko nga madunggan mi sa pikas kwarto, maong tinindugay na lang. Wala mi nakaselebrate og Christmas together ni Gabriel kaya hang off kay New Year man. Bahinon manggod na sila sa first and second breaker. Nag-video call na lang mi ni Gabriel para murag na aragyapon siya. And during New Year, Gabriel was with us. My heart was so full that time. And pagka February 2021, actually guys, maong nagkiniat kog adto ni Gabriel last year sa training center kay birthday sa kagwa. So karon nga year na lang namo i-celebrate og sakto iyahang birthday. Nag-sorry na ko ni Gabriel about adto. Giguba na ko iyang birthday. Nag-move on pa ko. Since ganahan si Gabriel nga intimate dinner lang, so immediate family ra ang tuwa dito. Nagkiila naman pod na ko iyang family, so familiar na ko. Nahibulong pa ko that time kay naaman pod silang mama ug papa. Napagali akong ate ug brother-in-law and my nephew. I asked Gabriel about it ug ang amaw gitubag kog family na gud daw may. Advance jud kayo tawhana. Super happy si Gabriel kay complete iyang family. Separated by iyang parents. Naghatag og message ang family for him and lastly ako. Yate, dili ko prepared.
Ambot unsa kato ako nayama basta sige ra magpangatawa sila. After sa akong speech, kunuhay ni Duol na si Gabriel nako. He kissed me in front of everyone and to my surprise, ahak kaayo tawhana. Niluhod man na siya. Ahak jud. Nag-propose ang kagwang. Wala ko kasagang sa drama niya. Wala gali ko kasabot sa kong gibate. Ahak jud tawhana. Kaya wala na'y drama nga gihimo. Gidiretso kong ingon nga marry me, Mary. Kadumdum lang kog salida nilang Tony ug Alex. Dilunta ko muiya kay maot ra ba jud ko muhila. Ahak tawhana. I said my yes to him. Dili na ko ni buhian tawhana. Kaswerte na nako. Na-engage ko atong gabi una pero gi-advance na ni Gabriel ang honeymoon. Mga 3 weeks naman na mo gihikay mo kasal. Kaya dali-dali jud me kayo. Pero 2 days before our wedding nabuang na pud ko. Nagduha-duha kog pakasal ni Gabriel. Nablo ko nga basig dili siya nako matagan og anak. Daghan kong nadunggan nga magbulag kay walay anak. Basin ba og biyaan kong Gabriel pag minyo na may. Napraning kayo ko to the point kay gitawagan ako si Gabriel nga nag-iyak. Giyak ra jud ko atong panahon na maong nakamata ko pagkakadlawon nga nagtapad na si Gabriel nako. Ipangutan ako niya, "Unsa may problema?" Kalma ra kay siya nga nangutanan nako. Naunahan jud ko sa mga panghadlok nako. Wa ko siyang gingnan. Pasig biyaan ko nimo ba inig dili ti ka matagan og anak. Na ako'y pikos. Gi-explain ako ni Gabriel akong sitwasyon. Naminaw ra siya nako. After sa kong drama ni Ismael raman tawhana. Umingon siya, ngano di ay, anak di ay akong giapas nimo. Gipaanakan ron dati ka. Dili na lang ti ka pakaslan. Ahak jud tawhana. Mura ko gidunggab. Bitaw no, gabinugo jud kaayo ko. Wa ko siyang gipangutana, unya kung dili ta magkaanak. Ito ba siya? Hindi dili pod. Adapt ra ta o kung dili ka gusto, atong uslan atong mga pagumangkon. Daghang pamagilov. Ang importante, kuyog ta. Guys, siguro butaan kay ko sa kong past life maong yatagan ko og tawong parihan ni Gabriel. Dako akong pasalamat nga niabot siya nako. March 2021 gikasal ming Gabriel. Simple, intimate church wedding ang among kasal. Close and immediate family ra ang naa. It was my decision nga simple wedding. Ang importante makasal ko sa tawong gihigugma ko o gihigugma ko. And during our vows, I cried. I was able to say my love to Gabriel in front of our family and to our Almighty Father. And I cried even more to Gabriel's vow. I really love this man so much. The ceremony was so solemn, just how we like it. It was also the first time for our family, especially our parents, to know how Gabriel and I meet each other. Naulaw ko sa kabuang na ako. Ahak si Gabriel kay giapil pa man jud niya except sa mga kabuang namo. And after the wedding, I am officially Mrs. Mary. Inignaay recitation, una jud ko matawagan kong alphabetical. And the honeymoon, kabalo na mo sa inahitabo. Kinahimo naman jud namo sige pero lahi ra jud di ay kung kasal na jud mo. Naay extra something. Basta dili ko ka-explain. Dili gali ko ka-explain sa kalangan. Bitaw. Ang importante makagama nami anytime and anywhere. And just last month, another blessing kay. Nasyutan na manday ko daan ni Gabriel wala pamigi kasal. I am 3 months pregnant. Irregular menstruation manggod ko maong abi ko glayag-layag ra.
Naa naman day ko'y baby nga sulod. Haskang lipayan na mo. Bantog medyo nidako ko. Abi na kog nanambok ako. Wala manggod ko anang morning sickness. Si ate may unang nakabantay nga buros ko. Gikatawan pagali na ako siya. Medyo nidako manggod daw akong hips. Unexpectedly gihatag ni Lord among gipangayo siya. Umingon si Gabriel nga saktuha ra jud love nga gikasal dayon ta. Mitubago nga saktuha jud nimo ay. Umingon si Gabriel nga sakto jud kayo. Nara ba kay gisulti sa diha nga dili ka magminyo kung dili ka maburos? Maong giayo jud nako. Di boros naman ka. Ahak jud kayo ni si Gabriel. Walay ulaw bisag naa silang ate. And now, we are happily married ni Gabriel with our baby coming in our way. And as I look back, I am so grateful that my ex broke my heart that time. Because her breakup lead me to my husband now. I'm so thankful nga nahubog ko og gakiniat og sakay sa loyo sa sakyanan. Kinsa gyud mag-expect nga ang tag-iya di ay sakyanan mo ay mabana na ako. Na broken hearted ko, naghubog, nakig-sex sa stranger na makakniya, nagkitagbalik sa kasal sa kong ate, nagkauyab, nag-imot-imot ko, nag-cold war me, na-disgrasya ko, nagbalik me, away-away para magtukhangay pagkahuman. Gikasal, o karon, nag-expect, nag-baby. Ubay-ubay naman din hitabo sa mo ni Gabriel. Maong magkatawa ko kung makunahon ako sa tanang kabuang namo. I know everything was so fast. But what I've learned from our love story is that it is not how long you've been together. It is always the love that you have for each other. It is not the profession. It is the person. Cheating is a choice. It is not based on your work or monthly income. If mag-cheat siya, mag-cheat dyan na siya bisag kinsa pa na siya. I don't know what tomorrow holds for us, but one thing is for sure. I will love Gabriel and our future children until forever. I just realized that everything that happened to me lead me to Gabriel. Bisag kapila pa ko nawala sa dalan, but still, Gabriel was able to find a way towards me. Unusual man jud among unang panakita, but I will never regret it. Because at the end of the beginning, Gabriel was there. And I am forever thankful for that. To all the listeners, thank you for patiently waiting. I know most of you gikapuyog nilat sa update na ako, but still, you are listening up to now. Please ayaw na mag-away. Please let us respect each confession kay gihaguan nag-type sa sender. This story was supposedly only about on how Gabriel and I meet. But as times goes by, I decided to share what really happened between our love story. To all the girls, especially the young ones, ayaw sa mo pagdali og pangitag Gabriel. Unaha sa inyong modules. Maybe years from now, when you are ready, God will make a way for you to find your own Gabriel. I'm not encouraging everyone to do one-night stand or premarital sex. Always remember that each one of us has a unique love story. Ayaw mo intawon patakag patukhang. I-secure sa ang future ninyo. Ako kay nagsugod ra jud og inato. Mao po'y story na ako. For those who are broken-hearted right now, that's okay. Remember when Moira said, para dumating yung bago, kailangan mo nang mawala nung dati. Someone who deserves you will come for sure in God's perfect time. And girls, just a reminder, okay raman di ay magduda or magsalos, di lang pud nato palabian. Men have feelings too.
ask them right away. Because a man who truly loves you will never do things that will hurt you. To all the admins, thank you for letting me share a love story. Thank you for having this platform for us to express our feelings. And God bless everyone. P.S. I'm sorry if I can't give our social media accounts because of Gabriel's work. Honestly, Gabriel didn't know that I sent our love story here. I am planning to tell him and let him read this if ma-post na ang last part. Delete to my high blood. And also sorry if dugay ko update. Gabriel is limiting my screen time sa phone because of my pregnancy. Thank you everyone. Don't worry on God's perfect time. Thank you everyone. Don't worry. In God's perfect time, your Gabriel will surely come. Just keep on praying. Prayers really work. Love lots, Mary ni Gabriel. Ladies and boys, sana all. Mao na ang love story ni Mary ug Gabriel. Sa masinggingon nga moabot ra nang para sa imuha. In God's perfect time. Abot-abot lang usa. For now, kaugalingon sa atong higugmaon. Parang inigabot ni Dawan, ready na ta. Nga tukhangon.